Hello mga ka-listeners, mayong gabi. So, nagabihan. Pero pag mahuman og edit mga ka-listeners ang drama, no? Pamahuman ako og edit kay taas pa kayo, no? Nyang oras mga ka-listeners alas sumani alas 7:16. Alas 7:16 sa kagabion. Unya magbasa ta, no? So kabantay mo. O pa na kong gitaod kay ang giorderan og kanang katong switch bitaw para kuan kay lisod abrihan mga ka-listeners ba nya mo na wala na kong gisira sa, no? Ya, magbasa ko sa inyong comment karon. Ang una ay sa pebalo daan ay sa mga di ganahan sa vlog dito na mos drama, no? Forward na lang ninyo dito, no? Kanang initiative na ninyo na, no? Forward ayon sa drama sa mga dili ganahan sa vlog, no? Nya kung kabalo mo nga wala mo i-comment, wala mo magpa-shout out na dito na mos drama, okay? Mula akong pebalo daan kay taas-taas na itong vlog, no? Kay magbasa na ta sa inyong comment ron. Ang unang basahon ako si Darlene Sumagang. Nice sir. Salamat Darlene Sumagang, no, sa pagpaminaw. Si Chirpar, pagpayong dyan, ang nice imuha area, daghang mga tanom. Salamat kay Chirpar, no? So, niyaging buwan pa man tingali ning ako anday katong time ni nga kuan. Katong order ko Shopee de mga April pa ni, no, nga comment. Nya ako lang gipangbasa, no, para di kuan ba kay labong makabasa na ko sa inyong comment ron. Salamat Chirpar, no? Nya si Amorlina Alcala, salamat sir. Way sa payan ma'am, no? Si Arjin Kawadwad TV. Wow, dugay na ko nagatang. Hihi. Salamat kayo Arjin sa imong pagpaminaw, no? Si Miss Cherry. Salamat dyan na anasad ko bagong paminawon. Amping God bless og stay hydrated kay arang inita diha sa ato. So salamat kayo Miss Cherry, no? Minaw sa Angkalag Nicolas. Unya si Danila Gonzaga, hala, no? Kining drama kay murag adunay kalambigitan sa drama nga mga kalag nga bunguton kay parihas ang mga panghitabo ug Milchor pod ang pari didto. Pero buutan pa lang to siya. Wa na lipon or nalingla sa dautan basta duna joy similarity. Thank you so much Sir John Kent sa upload. Amping and God bless. Salamat Danila Gonzaga, no? Murag may pagkapareha bitaw ning ang kalag Nicolas, no, sa mga kalag nga bunguton. Mao po niya akong unang nabantayan sa pagpaminaw na ko ani. Pare-pareha ba, no? Galing kay sa mga kalang nga bunguton kay duha lang to sila. Unya si Annalyn Samson, agoy na anapod bagong drama. Salamat kayo idol. Salamat, no. Late lang kay tagbasa, no. Nahuman na to nag-upload ning mga kalang Nicolas. Salamat Annalyn Samson, no. Saan kay naguba man, no. Muna karon nabasa na gyud nato ninyong comment. Si Norman Bersano, idol wala na lagi ka nag-upload ron og action na drama. Mag-upload mo tatag action drama katong Limbo nya kay giunahan man ta ni radio drama Bisaya, no? Man siya mag-search god og naanay nagpa-trailer daan ba para makaibalo pud sila unta ba nga mag-upload ko. Nya wa man siguro mag-search kay nanguan man. So tawagan giunahan man ko, no? Wala tay mahimo mga ka-listeners, no? Mangita ang taglain. Salamat Norman Bersano. Si Kitpe Garcia, salamat Lods. Ako minaw man ko kay nakabulsa ra CP. Mintras Galinis, minaw tawon ang pobre Lods. No skip ads pud ni. Hihi. Salamat Kitpe Garcia, no? Kanunay jud ning naminaw si Kitpe Garcia, no? Nya salamat kayo nga dili ka mag-skip og ads. Lods, no? Nya salamat pud sa atong imong tabang sa una, no? Atong pangpalod. Di ko kalimot kay isang dugay na, no? Salamat kayo. Ya si Jocelyn Infante, salamat dol sa bag-o nga drama, makalingaw pud ni. Salamat, makalingaw jud ang kalag Nicolas, no? Labi na ni si Prospero og si kuan si kiniyang amo og si Glalis. Anya si Bruno, ha? Anya si Angelica Birami, hapit na jud ni taon mahuman kanindot sa drama. Makalagot bati kayong ending ay naminaw siya sa maghulat ako, no? Yeah.
Si Aisa Alcosaibe, hello admin, kini na po akong paminawon kay wa pa man sumpay ang ikaw nga akong kinabuhi. Salamat ani new drama. Ako sad kamao manahi hihi. Okay no, bita kay talented ka ng panahe no. Ako pa ko kasugod og practice ato akong gi-order nga hand sewing machine. Pa ko ka practice kay busy pag edit no. Nya si comment pa rin siya anay lain user may nakabutang ani. Anindot nila. Ganahan siya sa mga kalag, ang kalag Nicolas no. Nya kay R may nakabutang sa profile no ka ibalo kinsa ni no. User may nakabutang pasensya kay no, di ta kabasas nga no. Nya si Joyme Kokama, tulo ka heart. Nya si user kay nakabutang makahilak man sadta. Naminaw siya sa uyo ang hugot. Nya si Danila Gonzaga, thank you so much Sir Jankin sa upload amping kanunay and God bless us all. Salamat Danila Gonzaga. Nya si Jason Lang, more upload palods para mudaghan ang subscriber of views. Salamat Jason Lang no. Nya si Jocelyn Infancy, salamat dol sa layno sa mga drama makalingaw kaayo. Salamat Jocelyn Infancy. Angelica Biramay, salamat sir way sa payan ma'am no. Nya si Dayan Susida, kauwi ba ning ila kahilas. Naminaw siya sa pobreng milyonaryo no. Naminaw siya sa pobreng milyonaryo na katapos ang sumpay ni. Nag-comment siya. Salamat Diana Susida. Si Noel Estupito, unsa ba ni nga drama nga maot man paminawon. Gimautan siya sa ang kalag Nicolas. Humanalag paminaw no, malingaw makani, malingaw gani ko ani siya dugay na ni nga drama no. Nya daghan pug kulang episode pero malingaw gyapon tagminaw. Salamat Noel Estupito no sa imong comment. Nya si Queen of Heart, idol unsay title sa kanta ganahan ko, salamat dol. Sa Cecilia nga drama no, ang title sa kanta This Girl Has Turned Into a Woman no, by Mary McGregor. Mo ni siya no, i-share ta ni ng This Girl Has Turned Into a Woman by Mary McGregor. Salamat Queen of Hearts sa imong komento. Na si Carmen in Arizona. Mag-iso tagbasa kay sumpay mo tanan no. Yehe Team Ila, minaw siya sa pobreng milyonaryo katapos ang sumpay. Si Queen of Heart, nindot na unta akong pagpaminaw, uwi naman kayo ni si attorney, kargado kayo hilak, uwi na kayo. Magid. Saan drama naman po nino. Salamat Queen of Heart sa imong komento sa pobreng milyonaryo. Nya si Ilin Iborda, nawa mi ganahi team attorney mi wala mi nga drama guy. Naade po team no, team attorney ug team Ila. Naminaw sila sa pobreng milyonaryo katapos ang sumpay no, si Ilin Iborda. Si Nilio pagdali aminaw siya sa ang Chocolate Hill sa Bohol, mga aso ni Kuya Goliath no. Sa may pasabot ang pagdali no. So masin sa atong vlog ni no, i-forward dito no, kanang di ganahan sa atong vlog ba, forward dito sa drama no. Inyuhan naman ang initiative no, ano ba? Initiative na ninyo, kung di mo ganahan sa vlog, i-forward dito sa drama no, sa iyo na nakaya na. I-touch na ninyo yung cellphone no. Nya si EEBB no. Wow, bag-o na po ni nice nidol. Gahinam-hinam na gyud mi aning drama. Thank you idol and God bless to us. Salamat EEBB no. Si Dinim Oriendo, wow, nice drama. Intro pa lang, thanks and God bless. Sa trailer din sa kung ano, sa Limbo. I-comment sila no. Upload idol, maghulat tapod mi. Si Maristel Humawa ni comment. Si Jocelyn Infancy, salamat dol na napod bagong drama. Ngay kung pasensya ni no, kining Limbo nga drama kay makancel na to, cancel na nato ni kay giunahan man ta. Giunahan ta sa radio drama Bisaya no. Ambot og nakay balo bagyo ni siya nga pa-trailer ako daan kay una pa man kog pa-trailer ani god. Inyo tan-awon ang pizza ba una pa jud kog pa-trailer no. Nya kini siya ni kalit na po ni siya pa-trailer. Labay og murag labay batog 5 ka adlaw, 4 ka adlaw bago sa akong pagpa-trailer gaon na ako. Kalit na po ni siya pa-trailer and dayon gisugdan niya. Nakabalo man mo tinag-as niya kuha di mawahay yung kanunay no. Kay minugbo maning kang radio drama Bisaya. So i-cancel na nako ni mga listeners no sa gaatang sa Limbo, pasensya kayo no kay cancel na lang gyud ni. Antay mahimuan ni kay giunhan naman ko.
likay mata serious content mga listeners, no? Sinsya kayo. Si Robin, Robin ka-comment, luya kay si attorney nag-sacrifice. Daghang naminaw sa pobreng milyonaryo mga listeners, no? Si Harold Gumban Kadlok, naminaw siya sa kay bulungang kawa mga asoy ni Kuya Goliath. Unya Mirasol Salcido, asa inyo sa Bohol sir, nami sa kuan Tagbilaran. Unya si Pritzel Channel, salamat po dyan, paborito ko tong asoy ni Kuya Goliath. Salamat Pritzel Channel, no? Naminaw siya sa ang sulundong birtod ng mga asoy ni Kuya Goliath. Nya si Life Tips TV, no? May udto sir, salamat sa nindot nga drama. Shout out lakos kauban ako sa Rabante nga nanimbang og itlog diri si Bagay. Samot na si Ate Ann Dibet og Idi Lamats. Lamats Road. Salamat Life Tips TV, no? Salamat sa mong pagpaminaw, no? Nya si Kuan Cheryl Montino, thank you idol, ganda ng drama sa uulitin po from Cavite City. Salamat Cheryl Montino sa imong pagpaminaw diya sa Cavite, no? Nya si Edwin Pancho, shout out boss dyan, shout out Eve Pancho, no? Nya tama jud boss dyan, nindot taas ang drama, no? Good, no? Tinag-as man ito para man, di mo mabitin ba, no? Samtang gatrabaho mo ba, malingaw mo, nya dugay mahuman atong drama, no? Salamat kayo Edwin Pancho sa kanunay pagpaminaw, no? Nya si Ongol Toledo Vlog, salamat idol sa Singgit, idol, shout out ko idol sa akong asawa, idol tua karon sa California, idol si Duli Bilyones, idol. Salamat kayo Ongol Toledo Vlog, no? Og shout out sa imong asawa nga si Duli Bilyones, basa ni Bilyones, Duli Bilyones, no? Shout out ka ni Ongol Toledo Vlog diha sa California, no? Unya si Isim, muna itong sponsor sa load, no? Si Isim, wow, new drama idols, salamat idol, have a great weekend and God bless us all. We're here idol, always support your channel, thank you again and God bless us. God bless you, no? Salamat kayo Isim, no? Comment siya sa part 1 sa Happy Ducky Duck, no? Part 3 na taron. Salamat Isim, no? Si Dinim Oriendo, tinuod jud ka sir dyan, dako jud ang tabang, dako jud og tabang ang inyong upload, labi na imong style nga tinag-as, daghan jud kayong salamat. Salamat kayo Dinim Oriendo, no? Naka-appreciate ka sa tong drama nga tinag-as, no? Nya pasensya kay dugay ta makasumpay kay tinag-as magud, kuti kayo pag-edit ba, no? Nya si Maricel Arawiran, thank you Sir Lodge sa sumpay, waiting sa sumpay sa ikaw nga akong kinabuhi do idol. Murag kuan pa siguro, no, ang sumpay. Sunod semana pa dai kay wa pa kaabot og 7 kay episode na ato ng sumpayon gud, kay bali 1 week ba para mo taas jud mga listeners, no? Pasensya sa mga gapaabot, no, kay balo ko gapaabot pag mo tong dramahan, no, dito sa tong Jan Radio, no? Anya si Maricel Humawan, salamat sa lain na usab nga nindot nga drama dol. Katawanan nga naa pod pagtulunan, bisan di kayo ko ga-comment dol, pero permi gyapon ko naghulat sa imong mga upload. God bless you dol. Salamat kayo Maricel Humawan, no, sa kanunayng pagpaminaw. Nya user nakabutang letter R ang profile. Thanks dol. Uwi sa paya, no? Na si Jocelyn Infancy. Dol, salamat sa lain na pod na makalingaw nga drama. Uwi sa paya, no? Nya si Manilin Sacro, sayang nindot trabaho ta kay love story ang drama, kaso bitin ang katapusan kay wala man gihapon magbuwag sila Aluna at Raymond. Gisayangan ko sa relasyon nila Rene at Aluna, labing ra ba kayo sila ug luoy kayo si Rene, oy. Mao gyud, no, sa maghulat ako nga drama, luoy kayong istorya, no, ni Rene. Nya si Kitpi Garcia, ayong hapon Lods, salamat sa kanunay upload og drama, always God bless you Lods. Salamat kayo Kitpi Garcia, no? God bless po nimo, no? Nya si Aimee Ims YouTube, listening here Saudi Arabia, listening here at Saudi Arabia. Salamat kayo Aimee Ims YouTube, no?
Nya si Annalyn Samson, wow, naana po'y bagong drama, idol. Salamat kayo, idol. Amping always. Salamat pod Annalyn Samson, no? Nya si Harana, ano sa may basa? Harana, magisig ko basa na kaya nakasumpay mo tanan mga kalisinas sa handle ba, no? Harana ni Earl eh, no? Sumpay mo tanan mga kalisinas, no? Maglisod ko way space ba. Harana ni Earl, no? Sayang broy, nindot siguro tong limbo kay action to mga kalisinas. Sa man kay giunahan naman ta maparihas man gud og mag-upload ko nya likay-likay buta serious content mga ka-listeners ba, no? Kay di lalim ba suspended 3 ka buwan mag-delete na punta, no? Magsama yan na ba kung gilikayan mga ka-listeners pod kay sayang man pero dito na lang gid mo paminaw sa karang radio drama Bisaya, no? Kay yan namang nasugdan. Salamat Harana ni Earl, no? Sa imong komento, no? Nya si Danila Gonzaga, thanks Sir John Kent sa new upload nga drama, amping kanunay and God bless. Salamat Danila Gonzaga, no? Nya si Gisa Anora, no? Salamat na sa new upload, yay! Salamat kayo Gisa Anora sa imong kanunay nga pagpaminaw, no? Naminaw siya sa Happy Ducky Duck Part 1. Nya si Prince Chine, hi idol, manakog paminaw sa pobreng milyonaryo nindot. Salamat kayo Prince Chine, no? Nya si Mr. Linila Omega, daghanan yung balay siya ray. Kuan siya pa na balay sa kung karing katunay payag, balay sa kung isuon to. Nya balay kini nga akong ipuy-an sa payag-payag nako, no? Nahog og tags-tagsa ba, no? Nya dili po ingog ko ani simple ra gyud nga bahay mga ka-listeners, no? Pinobre ba, no? Nya salamat sa imong komento Linila Omega, no? Ni comment po siya sa ero, no? Namatay ito sa rabies, no? Amot na kao sa ikainit sa panahon siguro po init yung panahon mga ka-listeners, no? Nangamatay mga itoy ba, no? Nya salamat Mr. Linila Omega, no? Sa imong comment. Nya si Luloy 22 way ayon eskulas. Salamat Luloy sa imong comment, no? Na si user letter R, wow, I like this drama. Naminaw siya sa Sugilandong gulom nga story, no? Si gulom. Na si Jing ning comment, salamat kayo sa pagbasa sa akong mga comment idol. Lipay na kayo mi ana, madunggan namong presensya sa comment section nga nagasubaybay sa imong mga upload na drama. Salamat kayo Jing, no? Sa imong komento. Ug si iMems YouTube, listening here in Saudi Arabia. Salamat iMems YouTube, no? Nya si Mr. Linila Omega, okay, bisitahon ako kay nahurot na jud nako paminaw diri, di pud nako escape ads gawas busy ko kaayo, busy ko maayo, gawas busy ko, maayo na lang ads sa revenue. Salamat Mr. Linila Omega, no? Sa pagpaminaw sa wala pag-skip sa ads, no? Salamat kayo dako na ng tabang, no? Sa minugbo lang ads inyong tanawon, dako na ng tabang, no? Bisag daghan man pud mo, no? Bisag minugbo lang ads. Muna na ko hangyo mga ka-listeners, no? Kay para makanapot ay kasuporta ba. Nya si Alfredo Bahala, asa na ang sumpay ani dol? Nakaabot na sa part 1 man yun, na natay part 2, no? Diya karon part 3 po ni mga ka-listeners, no? Muna na ang sumpay nga imong gipaabot, no? Si Chirel Padayaw, salamat kayo ani dol drama, no? Naminaw siya sa pobreng milyonaryo, no? Chirel Padayaw, no? Igunsa ka ni Randy Padayaw sa no? Salamat kay Chirel sa imong komento, no? Naminaw siya sa pobreng milyonaryo. Letter R gihapon na nakabutang, no? User ang handle, wow, I like this drama. Salamat, no? User gihapon nakabutang, letter G ang profile. Salamat dul sa upload. Si iMems YouTube, salamat sa part 2, naminaw siya sa Happy Ducky Duck, no? Si Edwin Pancho, boss dyan, nakanindot na imong drama, paabot ko part 8. Sa ikaw ang kinabuhi, no? Nagatang si Edwin Pancho, no?
Nya letter E ang profile, user na nakabutang heart naman no. Salamat no. Nya si Rosie Daguhoy. Thank you Lods. O isa pa yan no. Nya si Rogkins no. Sa may basa to ba ni Rogkins. Shout out Dol from Riyadh, Saudi. Tigpaminaw good ko nimo kay ganahan ko sa drama nimo kay hanay kaayo pagka-edit. Salamat kayo no. Rodskins. Nya si user W ang profile no. Excited ako sa part 3. Salamat idol. Ano na part 3 na ni no. Nya kinatong pag-vlogger mo pa jud ta ka-edit ani advance tag video mga kalisteners no kay mahuman matik na ning mix no. Salamat kayo no. Nya si Saisi Morales, kumusta po? Okay gyapon no. Lumalaban edit lang gyapon ta bisag kuan. Murag medyo madugay ta pero laban gyapon tag edit no. Salamat Saisi Morales no. Padayon gyapon ta sa mga drama. Nya si sa Pantas Vlog sa shout out idol. Shout out nimo sa Pantas Vlog no. Salamat sa new drama idol. Always ko naminaw sa imong mga upload nga drama. Salamat sa Pantas Vlog no. Nya shout out idol. Salamat sa new drama idol. Always ko naminaw sa imong drama ug vlog. Ihi okay ra na imong vlog idol. Thanks idol. Salamat sa Pantas Vlog no. Nya si Chaichia no. Salamat. Karon pa ko bantay ni balik ni comment si Chaichia ba na. Always man sa una. Shout out idol part 3 please. Shout out nimo Chaichia no. Murag karon pa ko kabantay ni comment balik ba. Salamat kayo no sa imong kanunayng pagpaminaw. Nya si Eileen Awag. Lods, asa nang sumpay sa ikaw nga kinabuhi. Sunod si Mana pa ni no. Kay pataason pa man. Nya si Dinim Oriendo, thanks Sir John sa episode 2. Amping kanunay and God bless us all. Salamat kayo Dinim Oriendo no. Nya si Mr. Oplok no. Part 3 idol. Muna ni part 3 no. Salamat Mr. Oplok no. Nya maglitaas na matong intro vlog no. Continue lang ito sa ending atong pagbasa sa comment mga kalisteners no. Kay ngabot ng 22 minutes pero gapabalon mo kudaan nga edition news drama katong di ganahan sa vlog no. Okay, tabaglangan paminawan ninyo ang part 3 sa Happy Ducky Duck. Gipalayas ni Bibot sa andot sila panimay sa katarungan nga giiso sa korte nga siya lamang ang bugtong eredero sa Hacienda Hermosa. Way nahimo na wahe, gawas sa pagsunod na lang sa gusto sa gilan niyang igsoon ug dito siya mipuyo sa gamay pagpayag sa Villa Frontiras. Usa ka gabi na samtang higda na siya siyang lantay si andot, kalit nga misaba ang iyang binuhing itik ug sa dako niyang katingala. Nakita niya ang itik dito sa ilawom sa abuhan ug misiga ang mga balhibo nini. Napuno sa dakong katingala si andot karon kung unsay mga misteryosong kahulugan sa kahayag sa mga balhibo sa itik. Kagalaan niya ang laing sumpay na itong sugilanon, Happy Ducky Duck! Unara mo guday ka na ilaw man ang abuhan. Paso may mong gibuhat diha? Usap ito bisiga ganiya, Happy. Ha? Ngahayag makaito din eh. Hala, Happy? Ang imong balhibo mihayag. Mihayag imong balhibo, Happy. Kinuko, di ni katuhuan. Nganong mihayag manig maayo ang imong balhibo? Ha, Happy? Unsa man nagsulti naman ako nga sekreto, sir. Andot. Kuan ba, Clay? Oh. May tungod mo sa itik ba? Ha? May tungod sa may tungod sa itik. Nga naman yung itik. Kagabi, imanggod. Akong nakita na nga akong itik diya sa akong abuhan. Nasilam sa abuhan. Ug api mo, unsa, Clay? Unsa man dot? Natinga kay ko, kay ang balhibo sa itik. Misiga! Oh, natural yung... Oh, ha? Biya, dibulis ka na. Promise sa kita reaksyon na. Basi kita ang kurinti. Wa, Clay, wa. Misiga lagi ang iyang balhibo. Tari ba ino nga? Mga tayo bernes kurinti? Paminaro sa gupang ayaw ko. Kita sa nimo eh. Oh, unsa? Ayaw sa gulig binuang kay seryoso na nga akong gisulti ni Moron. Oh. As in ang mga balhibo sa itik murag bulawan nga kaya kayo.
Gusto kay Mrs. Giga. Tinuod kidot. Tinuod lagi, Clay. Asa may imong itik ron? Tuwas ang kwarto. Kuyawa ng balita adot. Pero wala mo siya man balihibo sa itik ah. Balihibo naman na. Muna'y dakong pangutana, Clay. Kay, wa pa kusukan magkadungog nga doon ay balhibos itik nga musiga. Bisag balhibos langgam, pabo, manok, uguban pang hayop nga doon ay balhibo. Wa may tabusukan nga doon ay balhibo nga musiga sama sa kong nasaksihan sa akong itik. Kita masunog ini. Sunog. Siga ko na. Sapra. Kuyaw na nasaksihan mo da. Oh. Ambi ko no. Oh. Ato ko nung tanaw na imong itik. Para ako sa masaksihan ang imong giingon. Ako na si Marlon, ang bagong investigative supervisor ni Sir Bebot. Nay, ni Guryo. Aron mo mo monitor sa tanang lihok din sa tibuong kasinda. Ilabi na din sa Villa Fronteras. Mau ba, sir? Mau ba? Sakop ka sa atong team ni Guryo. Saka sa sinaligan din o kinahanglan nga muhatag ka kong mga report. Kabayan sa mga gimug ng union. Union. Sa mga lumulupyo din. Wala problema, sir. Tawagan ako Marlon eh. Uy, karon ba ko bantay? Doon naman ay kay guwapa kay anak. Pastil. Klaro na, sir. Ha? Marlon. Oh. Liwat samahan ang akong anak, liwat. Tinuod ka na rin. Kasi may nga nanang imong guwapang anak. Bila! Doon kayo, bila! Bila. Oo. Ngayon kayo siyang kagwapa. Oy, bila. May trato na ba ng imong anak, Noy? Klaro na. Wapa. Mayo, no, mayo. May mo ba nga magkapamisita din sa inyo? Hala na. Basta pala ako'y magka-jackpot sa mga anak. Kwan, Depende. depende. Una, sir. Yan na rin. Kinsa to imong pangalan, sir? Si Marlon Cobel, ang bagong sunaligan ni Sir Bibot din sa Tibuok Hacienda. Hala. Karon pa man ko makakita nimo dinhi, sir. Pero sa tan-aw na ko nimo murag presko ka man kaayong manulti. Alag kalayan, Bel. Natural na ako kay walang kong kapugong nga makapahungaw dayon kung pagdaig dali mo. Wapa mo ko kay ka. So tingnan ka, sir, ha. Una sa tanan, wa ko makailan nimo. O kung nangandoy ka nga misita dinhi, ato ka sa ospital kay tuy daghang masakit to dito. Nasuko ka ba, Bel? Wa may magginahanglan nimo dinhi. Ug mahimo ka nang mubiya sa muntog karan. Bueno. Pasensya na, guwapsa. Pero balik ko na ka din eh. Mananggit lang ko ni mo daan, ni Guryo. Okay. Okay rin. Okay. Interesado ko sa mong anak. Okay. Sige, haris ako ninyo, ha? Uy, patas ang tawhana. Kalma, bila. Ikaw may kalmatay. Ay, kasuko na yun. Si kalma, may batasan ng tawhana. Ay, Pasag na to na to siya nga gibastos ko niya diha si mga tubangan, ha? Ayaw lang pagtubad tayo. Kumidya na to, hala. Di ito makabastos na ito tutawan na. Ha, gasalig lang siya. Makita niya bitaw niya. Ikaw ba ay pragin ng butanga, oy? Samtang buhi ba ko bila? Huwag magkabinuang ni mo din eh, hala. Kinsa pa na sila, hala. Hay na bang mong inahan? Taas-taas tay. Nabantay ito, bantay itong tiwas ang akong gitak ang dos abuhan. Namulakaw ko kaniyot. Mubalik sa ko na yun, hala. Daghang ba kayong subayon ini, Sir Ruben? Say kayo nga makakuha na ta o daghang pang mga likong ebidensya. Mahimo nga maduso dayon nato kini nga maong kaso ngadto sa piskalya. Sagdi lang, Chip. Kami si Atty. Mangita og Paging makahatag pa nimo og dugang supporting documents sa imong gipangayo. Way problema na, sir. Ang atong buhaton, abli lang alang sa tanan. Muhatag taog patas nga pagserbisyo alang sa tanan nga nangita og justisya sa atong katilingban. Oh, daghan kayong salamat, Chip. Way sa payan, Sir Ruben. Ngayong hapon, Hepe. Uy, Sir Bibot, kumusta? Niya na sab ko, Chip. Kay magsamok-samok na sab ko nimo. Mag-istoryahan na ita sa opisina, Sir Bibot. Uy, yun na. Ni amanday ka. Ruben Ramirez. Di ba imo siyang uyuan, Sir Bibot?
Kani adto. Pero karon dili na. Tabi. Diha ka una, Ruben. Kay naa pa mi istoryahan si Hepe. Tabi una si Ruben, ha? Balikan mo niya taga din, eh. Oh, sige, Chip. Asa naman ka karon, Bibot? Pero may naman kami busy, uy. Di ako sa opisina ni Hepe. Doon ako importanteng meeting niya. Unya, human diha, asa mamang ka? Doon na pa ko hapiton. Magkikita pa ko ni Kapitan Tony. Kalaay day ini, uy. Sige lang kung paabot ni mo, ani. Asa pa na karon? Asa pa? Ganina ko din sa inyo. Oh, no, di ka din sa amo? Ganina ko diri, uy. Mapauli na lang una siguro ko sa amo. Oh. Ikaw ba? Ay, nagpagluod. Nabadya, gahapon pa di kang wa mapakita na ako. Ingon ka, kaimo kong bisitahon, unya wa di ay. At doon na niya tika sa inyo. Promise. Ako na promise ni mo. Sa padya, uy, nanasagka ni mong promise, ha? Unya, imo lang ko indyanon. Promise lagi. Bueno, magpaabot lang unya ko ni mo dito sa amo. Sige, bye. Kalaay baya ini, uy. Maraman og uwan ako maanat, nga di na ako makita si Pipot. Nga naman ko, uy. Waring kong kasapot sa kong gipati. Nilipay kami, sir, nga may duwa ka ginamo karong bihuna. Hala. Karon pa ko makaluag-luag og gamay na Goryo. Sa magod nga nabisi man kay ko nini mga pipila ka mga adlaw tungod lagi in taon sa kadaghan sa mga gipang asikaso nako. Gilang! Kay sabot mi, sir. Sabot mi. Iba kami nga busy kay ka, hala. Ya. Kumusta man mo din ni Goryo? Hala. Okay. Hala. Ha? Hala. Ay, ako. Ay, nihala mo ka, sir. Ako na. Ako na. Okay kayo mo din, sir, hala. Sige, atan duha. Tuod eh. Oh. Hay man si nang abyang og sibila. Ay, usto! Niya sa sud, akong gitaw, ko na ko. Bisag sibila lang. Gusto ko mag-istorya niya, ni Goryo. Wala problema, hala. Ang tawgon, kaniyot lang, hala. Lakaw, at tubangan din dito. Ikay ipangita, hala. Asa mo kuno yan tuyo na ako, tay? Pundida, tingnan yung pangutan na. Istoryahan dito, aron mahibaw kasi ang tuyo, ala. Ugoy, uy, ayo habi pagtagad ha. Higayo na biya ni nato, ala. Buntay po ng atang musika ni Balhibo ni Itika. Dot, wa pa mo ni siya mohayag. May buong sa bitaw ko. Kasi nung nautdan siguro baterya ko. Nya, guwapo. Gikumidyahan naman siguro ko ni mo, Dot. Wala lagi ko makumidya ni mo. Nga naman nga man ka, basi nautdag buterya. Kumidya na ako eh. Pero tinuod lang nga musika yun ang iyang Balhibo. Basi wa ka ba kurente. Wow. Wa maabot ang bills. Mahuman kita ni istorya, Dot. Mahuman kita. Bitaw. Kaya di yun mahitabo nga. Gali mo ngawan ko gabi is kung kita. Clay. Ug labi nang siguro ko nga di tungod kay na stress ko sa sige gunahunas kung kahimtang. Di ko na. Tutuki ko na ko. Ano patutok mo ka? Tutuki ko. Kukuyawan ko ba? Nang lao na ba na imong kalimut tao da? Tutuki ko. Ako kuwang yung gusto permi paklay. Pero ang akong unahuna stable kay ni. Di yun siya muli ko kay hingaon magubal ko ah. Kuyaw! Oh. Mas inahiblad ka. Mas delikado. Sayop ka diha. Ang balbakuha magapalig-on nuna lishod kay katumbahon na na. Oy. Lansyaw. Mau ba balbakwa? Sabay, ditong lalis na. Ay. Lansyaw. Usap sa manggit kay. Di ka pag mo pauli sa inyo. Kay mo mahuway lang ang data ba? Mahuway lang ang nata. Kining Dot saman. Di ta mamisitas ng bila. Agman lang kay. Ala. Pauli lang ko sa mo ha. Balikon ka din ni ugma, ha? Dot ha? Sige. Sige. Bye-bye, Dot. Alis ako, Dot. Sige.
Oh, happy. Ano, mitutok man ka na kung mayo. Hala, ang imo mga balibo. Mihayag na sab. Paklay, paklay! Paklay, dali kay! Dali! Si Happy! Misiga! Misiga na sab! Ano? Tanawa kay tanawa! Ang itik misiga! Asa ba? Tanawa! Ang mihayag! Asa na ba? Sige ni Hayag. Laparilihan na ni Siga. Happy, siga, siga. Siga, Happy. Bida, ikaw ba? Sino nagpangwidyan ako, Dot? Eh, mihayag lagi yung balibo, Clay. Nakakitagyo ko. Okay, Dot. Okay, Dot. Okay, Dot. May taon naman mo. Sa kong kakita. Istorya na tawag ba, bahay na na. Tigidukan ako. Okay, Dot? Kung kayo mo sa kipaw kang imong siga, Happy, oy. Oh, istoryahan na tawag mo, ay. Giusa man ka ni Marlon Bill. Nga nabastos man kaniya, matod pa ni Noy Gorio. Gisaltihan day kang tatay, sir. Okay na to. Ako at nagkikalimtan ko noon sa mantungwa na mamauyo ni niya. Uy, di na mahimo. Kinahanglan nga hatagan siya leksyon sa iyang pagbinastos. Labi na gidihan nimo. Kinahanglan nga mangayo siya pasaylo sa iyang gibuhat. Wala kinahanglan ako nga mangayo sa pasaylo, sir. Ang importante nga masultihan lang siya og mag-usab na. Ako'y mahibaw, Bill. Hatagan ako sa leksyon kay di ko gusto og mga taong bastos. Igo na ako nga imo siyang badlungan, sir. Wala ko magkinahanglan nga imo pa siyang kastigohon. Hatagan na ako leksyon kay... kawawan ako ang iyang gihimo. Kaya ako sang tao. Pida ning... kadit, ako sa nagtubagon. Hello? Unsa namang orasa? Saad ka na ako mobisita ka sa bahay. Asa naman imo saad? Pasensya na kayo. Napako importanteng meeting. Mutawag lang niya ko nimo. Inikahuman ako din Unsa man gyud? Pati ka na ako karon o dili? Mutawag ako nimo. Sige, bye. Tabagal lang na, sir. Basi masuko ng imong trato. Oh my goodness. Trato. Wa ko'y trato, Bill. Still single and available and ready to mingle pa kayo ko. Nangandoy kong babae nga akong maminyuan nga sama ni mo, Bill. Mau ka na. Ay lagkalain ako, Bill, ha? Parang ka lang kay kong pagkatao. Di ko gusto komedya. Sa tinuod lang, bisan og busy kayo nga akong kinabuhi. Kamo, ang inyong pamilya mo ay pinakapaborito na ako din, Ilabi na gid ka. Salamat kaayo sa imong kaayo, sir. May mo ba nga bibot na lang ang imong isampit nako? Gusto ko nga sukad karon magbibot ka na lang nako, okay ba? Wa man ko maanad, sir. Malood ko nimo kundi ko nimo tawagon sa panganak ko. Sugod karon, ayaw na kong tawag kag sir. Bibot na lang. Bantay ka lang yun akong bibuta ka. Gipagnan ko stunto ay. Saad-saad. Unya di mo tuman. Masuway man ka na ako ba? Bisag kapila ka manawag na ako. Di kita katubagon. Lani ana ay. Nanawag isang ukoy ay. Bahala ka diha. Da. Pulaan ka lagi. Huwag kagwantang ukoy ay. I-text na lang. Be, unsa kay message ani niya ay? Please, Brand. Sorry kaayo. Tubaga ang phone kay to na ko'y isulti nimo. Importante. Ha? Importante ko no. Nya mura na tagway bili niya. Bahala ka diha. Di kita katubago no. Mahalag mapudpud ang imong tudo ng denial. Abi na ko natuhog na katay. Wa pa. Mapagmatuog bila. Nagpaminaw ko yung duha ni Sir Bibot. Wala. Naniid gid katay? Ha? Usaman gibila. Usaman. Muna kadungog ko nga si Sir Bibot. Dako kay gusto nimo. Tatay ba ya? Bila. Tugari ko tinuod. Bisag di ka mamusulti na ako tinuod. Nahibaw ko nga si Sir Bibot dako kay gusto nimo. Wala. Oh, kaya nga nung maday og dako gustos bibot ni Bila Hagoryo. Sa may problema, anak? Huwag hindi problema, biyang. Hala. Kalipay na nato og dakong garbos to pamilya nga si Bila mo ni gustuhan ni Sir Bibot, hala. Baya ka, Goryo, oy. Nagpailalan jud ka. Kalipay na!
Ay, kung ina nga, wa ka malipay, abiyang. Way buang gini ka nang wa maghuna-unas kag mao siyang anak, hala. Ay, porbida. Kung paminahon kag guryo ba? Murig kag husto sa imong katarungan. Ito. Pero akong naminaw nimo, no? Gingilngigan ko nimo. Uy! Ngilgig yun kay dato kung siya nagkagusto sa itong anak, hala. Hilom tay, hilom na tay. Gabiin na kaayo. Mula nuglanog ng imong tingod sa itong mga silingan ay. Bitaw siya? Tay, may nang muprang kapustanan ha. Nga bisag unsa pa nakadato si Bibot, di jud ko mahaylo anak niya. Ug gawas pa, wa ko'y gusto ng tawhana sukad pa sa sinugdan tay. Uy. Uy, bila. Ay, binuang niya, ha? Nagsabot na biya sana, ala. Asa may atong gisabutan tay? Ha? Huwag kita gisabutan bahin anang mga butanga. Di ba batod ninyo nga inyong irespeto ang akong mga desisyon bahin anang mga butanga tay? Oh, ginipito! Pero di ka himong mabaliban sa mga butang nga makaayo ni mo, hala. Wala ini mo tay, uy. Kung sa imong pagtuo nga makaayon ako si Bibot, pasaylo ako tay, wa gyud siya'y makuha na ako. Listo ka na sultihan ni mo, ha? Bila, listo. Abiyang, tambagin ang anak ni mo. May na magpangkahit ka din, he? Di na mataas sa istorya, hala. Di ko gusto ang imo balibanas Bibot kung mo padaig sa siyang gugma dyan ni mo. Nagsabot ka, Bila, hala. O, nalipay kay ko nga misayo kagad og bisita din ako, andot. Yo, may ani ko nimo kay doon ako'y gustong ipangutana bahin nga akong itik. Nga naman rin ang imong itik, ha? Di ba mato nimo, Jo? Ginan ka ni Papak niadto nga mo ni siya nagdaog swerte sa iyang mga negosyo kaniadto. Mo na pirmi niyang isulti nako, pero daan komedya nga pagkasulti andot. Yun na, nga nung seryoso ka man kayong nangutanaan ng mga butanga, ha? Ay, kuan man good, Jo. Ang ug mutuo ba kay ni ako isulti? O, be, unsa man na? Nakabay na dungog nga mga sugilan mo nga ang mga balhibo sa itik musiga. Ha? Balhibo sa itik, musiga? O, Jo. Huwag yung kung kadungog masukad niya ng mga butanga andot. Huwag ko sultihin ni Papa bahin anang mga butanga. Ha? Huwag yun. Yun na, kaya nga naman. Ang balhibo ba sa imong itik, musika? Nga naman na. Katuan dili, Jo. Pero tuo na lang, aron tam dali. Ha? Mismo kining itika, nagduda ko, Jo. Oh. Nagdunan ni siya gahom kay ang iyang balhibo, musiga. Mao ba? Lagi, Jo. Musiga. Ikaduha na yun ako ni masaksihi. Sige kuno. Pasigaha ko na ng iyang balhibo, be. Pero di ko kasiguro kung musiga ba ni siya buntag. Ha? Kay sagad ng musiga siya tungang gabi eh. Uy, mao ba? Mao gyud, Jo. Kung mao man ka na, andot, nga musika gyud ang iyang balhibo, posible gyud nga doon ay gahom ka ng itika. O kaha, doon ay hiyas nga mahimong ang mga eksperto maka-explain sa iyang abilidad. Og nagduda sa kutyo, nga kining itika, makasabot ni sa atong isulti niya. Uy, mao ba? Laki. Tanawa, Jo, ha? Ako'y gamay bula. Akong pasikaran ini niya aron ihatag din hinato. Ha? Tanawa niya. Api! Dali. Paminaw, Pi, ha? Nag-ingon ako nga sikari na yung bula, paingon na mo, sikari rin, ha? Kita, Chok. Mito ba ang itik? Tuda. Tanawa, Chok, ha? Tanawa. Sige. Ako na siyang suguon. Tik! Andan, Tik? Muhihap ko, Tik, ha? 1, 2, 3. Patiri, Tik! Oh. Uy! Kenapa, Chok? Abdi kayo siya nga bipatin bula. Tuda. Mura siya nakasabot, no? O mitakpak pa siya mga pako. Kay bulungan tinuod kini itika na. Giinan bitaw, Tik, Chok. Kining gusto ko makasaksi sa imong giingon nga muhayag ang iyang mga pako. Karong gabi, Chok. Adto ako sa kumpayag. Kay pakit-on ta ka nga musiga gini ang iyang balibo. Pildigid ko si mong kamaldita da. Sorry na lagi. Edi kong sige gludo o diya, Bren. Maluod di ko ni mo. Kaya pirmi mo di ka mangindyan ako. Wala gina matuyo. O saan man god, nga daghan magkikong yasikaso. Di asikaso.
Nahibaw ba ako bibot ha? Kundiin kagikan. Ha? Nahibaw bitaw kagigisultihan man tika nga dito ni Hipi. O nya midiretso ko sa kapitan. Ug doon na pa ko panghapit nga mga kaila. Kahibaw ko. Nga doon na kay gipangulitawhan. Ay ko panagat ya god bida. Nalimot ka sa kong gisulti nimo nga kung doon na ko'y pangulitawhan ikay unang mahibaw sa tanan. Alisto ka lang bibot. Oras kay bawo anak ko nga doon na kay gipangulitawhan. Makita nimo ang akong kamaldita. Ngano? Usa may imong buhaton? Basta. Daghang madamay kung di ko ni musultihan sa tinuod. Alisto jud ka na ko bibot. Kung ako mismo may makasakop nimo. Usa man ko nimo? Basta. Makakita gid ka sa akong kamaldita. Time para gud na. Murag lain man kining imong tono batok na ako ron. Doon na lang ko ipangutanan nimo. Unsa man na? Kung panalit mahibaw-an nimo nga mangulitaw ko sa lain, masuko ka? Unsa man si mo pagtuo? Malipay ko nga misaan man kanako nga kun doon na kay pangulitawhan, una ko mahibaw. Okay. Pero kung musulti ko nimo sa tinuod nga doon ako'y gipangulitawhan pananglit, di na ka masuko na ako, kay gisultihan na ba ka? Tapa. Tapa na ko doon na. Unsay pananglit? Doon na nakagipangulitawhan, uwa pa. Tug-ani ko sa tinuod, bibot. Kung moingon ko nga doon na, unsa man, masuko ka pa? Kinsa lagi? Sulti ko kinsa imong gipangulitawhan. Wa pa ko makaingon, Bren. Pero doon na ako'y nagustuhan. Ikaw lagi mo iuna na ako masultihan lagi. Paramis na ako nimo. Aron di ka masuko na ako. Siguro habaya gid ha, bibot. Manluod jud ko nimo kun imo kong bakakan. Why questions ka, bright anang imong itik? Dot, ang wapal ko to, ikanang imong giingon nga musika ang iyang mga balibo. Kay to sis, to believe man ko na. Dot. Noon lagi na sulti, Clay. Katong sa gabi, walang yung kang katiming. Gwak sinanggom sugo ni Sapi. Di ganahan mo pakita isang abilidad sa mga tao nga gwapuhon. Ay, ako na. Say, ako no. Ako gwapuhon. Ako gwapuhon ko. Gwapuhon bitaw kay Clay. Kada bang arangan nagdagway ba? Sa English pa, cute kay ka. Ay, nakusulti sa meaning anang cute dot. Kay, pinamil ko kadungog na. Ay, lahi maguni si Happy, Clay. Kay mga gwapo rin iyang pakiton sa iyang abilidad nga muhayag ang iyang balibo. Allah! Kinawayon sa naitika? May kayo matik din na imong dako king kunggo? O bunol si mula pala pa? Ha? Bubawas juga na. Yuday. Hunong Ha? Ano man? Di ba sila mas bibot? O gaya mga sakop? Na nas bayan na ni Bila? Bitaw na. Dali, Clay. Pasaliputaan ang dakong kahoy. Wa ka ba makailan ining pamilya ha, Marlon? Mauni ang tinamod o ilang respetado din sa tibok Hacienda Hermosa. Way bisan kinsang tao nga makapanghilabot ni ini nila din Sorry kayo, sir. Nakalita malagug ko sa kagwapa ni Bila. Marika, panulan ko. Unsa to ang imong giingon ni Bila nga ikaw ang makajakpat niya? Sorry lagi kayo, sir. Di na to na ako usbol. Sorry kayo, Bill. Di na to mausap. Tanawa ko. Og tutuki ko, Marlon. Tutok! Bibot, mangit lang ko. May mo ba nga ato na lang siyang pasayloin? Igo na siguro nga ato siyang gibatlong pero dili maayo nga ato siyang pasakitan. Osban ya, ha? Di lagi sir, di na sir. Osban, ha? Dapat! Ha? Ogoy. Mahibalunin ako sa tanan din, ha? Way ni bisan usa nga makapanghilabot ining pamilyahan din, kung kinsay ako mahibawan nga magyaga-yaga, magbinuang din, masuway na ko. Nagkasabot mo! Oo, sir, nagkasabot mo, sir. Ikaw, hap? Ha? Usman na, ha?
Kuidaw mong tanan ako! Wag ikong kauyon sa iyang gibuhat na hitay. Ako'y nauo sa mga tao nga gitamparos o gisuntok niya ang tiyan sa tao. Ikaw ay angay ka magpasalamat ni Bibot. Kaya gihatag ang leksyon to daw, na. Wasa ko kayo na ito yung gibuhat, ay! Piskor kayo! Wasa kong kasabot ni mo tay, uy. Unya. Gahapon ingon ka nga waray kaso. Unya karon nasuko na hinuon ka atong tawhana. Abi kay human na magtamparos ni Bibot. Wa ako masuko, pero nausap ko na una. Nag-aamgo ko, nga dito mayo ang gihimo. Mao itong ako gitugan ni Bibot nga gibastos na niya. Hala, Ay, kana sa gyud imong kinaiya, Guryo, no? unsa man? Gusto sa gyud kaayo kang magpapapil ni Anang Bibot. Mao. Kay mao kabitang burukinto kay natawanan. Ada! May sa ito niya, oy. Andi magdaghan. Ayaw. Uy, sila si Andot. Andot! Kadiyot lang! Lingkod mo, Andot. Wa ba'y mamahit ng inyo, bed? Baya ka, Andot, uy. Mura mang kagkaroon pas amua. Bisa kuting ba? Sinay kuting. Ano to yung iro din eh? Iro. Wa magod may iro din ni Paklay. Niya de mo andot? Oh. Paglay? Uy! Wa pa, Noy! Wa pa mi diri. Kaya pagtataon, abot mi. Ibu niya! Ay, Tay. wa ko kayo na mong kinumidyahan na. Sorry. Sorry. Musta naman ka ni Guryo? Ay, sa kukuanas. O sa may toyo, niyama mo din eh. Ganun niya mo. O sa iyong toyo, ala. Kuan, nami noy Guryo kay yung nangumusta mi ninyo kung unsa na inyong kaimtang din eh. Mao na inyong toyo din eh, hala. Ay, kuan, gimingaw manggod mi ninyo noy. Muna mi anhi gud mi. Salamat kayo, Andot, ha. Nalipay kaayo, mi, nga mi anhim mo. Ay, silangarang! Ay! Kabundo ha. Kung ano mo lang toyo, pwede na mo makabiya din eh kay. Di ka pa buhaton, hala. Unsa ko'y buhaton, tay, nga nahuman naman ta sa itong mga buluhaton. Sinahuman na nag-andyan pa dyan para panihapon. Magkausog tubig, uguban pa. Hala. Paglay, Andot, hala. Padlako na mo. Di ka pa may buhaton nun din eh, hala. Tay, laina ni mo, tay, uy, maikog ta, uy. Nalimot ka nga si Andot tag-iya ining bay asyenda? Sa tag-iya! Usa na tag-iya ining asyenda si Sir Bibot ra, hala. Kadali sa di mong malimot, tay, uy. Ha? Bueno, Andot, Limot Paklay. ko? Balik lang unya mo karong gabi, ha. Mag-istorya lang unya ta. Ganahan ko nga mamalikid mo, ha? Usay mamalik! Ay mo pamalik ay nagka-disturbo mo na mo, hala. Tay. Mamalik mi, Bel. Oo, balik yun mo, ha. Ang nara, sige, Bel, mabalik lang niya mi din eh. Tana, Clay, kuan, mamalik lang niya ta din eh. Batawa ko rin matigbak. Usa! Sige, Bel. Ari sa mi. Palilatag. Higot sa inyong iro, ha. Inibalik na mo din eh. Ay na mong pamalik yan eh! Hala. Ay na mong pamalik. Oh, Kining, ari na mi, Bel, ari sa mi, Bel. amping mo, Andot. Paklay, amping. Sige. Tuhan, Guryo. Laina ni mo, tay, uy. Badya, uy. Murag ako giiro gingon na to niya. Imo ta pakauwawan sa itong mga bisita, da. Hala, huy, Bila! Paminag maayo, ha? Kaya sa Andot o si Paklay, kinalay mo ng likayan. Hala. Naibaw na ba ka sa isyo ng mga tawana? Labi ni Gunes Andot, hala. Bisad kay katay, uy. Bisad ka ikog na lang yun ba ni Andot. Naibawbaya ka nga kanang mga issue tali nila ni Bibot. Family issue na nila. O watay labot, ana. O kung doon naman sila mga way pag sinabtanay, gawas na taan na. Unyag maibaw ni Bibot na maganihaan niya din si Andot. Madamay ta. Naibaw ba ka naghan kayo na nagbanta din nato? Simbakog manluod na tos Bibot. Asam niya ta pamunta ini, hala. Sobra ra kay katay, uy. Wadyog kong kauyon ni mong binuhatan. Naglagot ko. Mausad. Hoy, Bila! Bila, ay kong talik di, day. Nagkikistorya pa ko ni mo, day. Bila! Ay, sa bubuang hindi babayaan, ha? Masuway ka na ako. Excited na kayo kung makakita sa abilidad niya ng Itika, Andot. Ma-amaze yun mo, Tiyo, kung makakita mo sa sekretong hiyas ni Itika. Hmm? Nilingig yung kayo kay Murag.
Florisin ang iyang siga. Makita kong kaspas pa kipaklay. Ha? Sa tungkuto nga wa makita 20 katuig. Oh ba? Di ba, Clay? Clay, usay may kasulti ni. Hayag ko kayo ang siga sa kuwan balibo, mura Florisin. Di ko na mga pil, gisaway ko ng maayo. Ay! Higaw ito ng itika. Lupigan din, Biko Anadot. Kumisiga na kita siya. Dado na to na dito. Ato hunasan. Himo na itong lamparilya na. Ano magkakuha daghang pungko-pungko o tama? Uy, hala, andot, gabi naman kayo. Makasabot mo ka ng itika kung imong suguon aron musige na iyang balhibo. Ha? Ato lang suwayan, Chok. Hmm. Kay pilian ra ba kayo ng itika. Oh. Kami nagniya si Paklay kay di ni siya ganahan. Basta doon na yung mga gwapuhon. Ako may si Igwain po sila noon. Basi mapakita sa siya siyang hiyas. Dot. Kay nag-fish mask naman ko. Unya, nag-fish shield pa yun. Nala, sige. Ato suwayan. Pe. Ape. Pe. Nakadungog ka na ako, Pe. Oo. Pakitams. Mito pa kang iti ko. Kaila siya siyangan nga si Happy. Sige, padayon na andot. Pe. Sige. Mahangyo minimo nga mo pakita kasi mong abilidad. Imong pasigaon ng imong mga balhibo sama sa kasiga sa mga mata ni Paklay. Baya ni itikap. Masa musika gani karon. Puspusa ti kanang sinilas ako. Oh. Praplin na, Clay. Praplin. Sige, muwaw na ni mong itik. Sige na, Pe. Happy na, Ki. Sige na, Pe. Uy, Kaya bali mo. May nahinagsiga. Ginoo ko. Kay bulungan kini nga tong nasaksihan. Hilom. Uy. Hilom. Sige, hala. Hinayo lang na itong atong tingog. Kay pasinog doon ay makadungog. Hilom. Sige, hala. naman. Tanawa. Kita na ninyo. Ha? Kining akong itik. Muni magdaan na to og kahayag sa ato swerte. Atong nasaksihan karon ang talagsaong abilidad sa usa ka itik nga musigang yang balhibo. Si Happy the Kidrak. Karon nga nasaksihan na namo nga ngilngig ang abilidad nga akong itik. Unsa man gid ninyo kasulti? Ay, kay bulungan yung kayo andot. Sukad. Hala. Karon pa ko magasaksi ingon ni sa akong kinabuhi. Asa ko? Hala. Ulo ko kuya kasulti. Ganihar Hala. sige, hala. Ingigyo kayo. Lupigan ako mga mata sa kasiga. Hala. Doon na kay explanation ni science. Ha? Si Rubin. Ha? Malagmit, Clay. Akong duda ini. Di niitik naman na pa. Ha? Di niitik. Saan na sa mong pagtuok, Clay? Duda ko, alinipot siya. Binuwang mo lagi mo, Clay. Sa may aninipot kung tao nga itik mo na. Itik na kita naon, pero alinipot siya kay musigaman. Kana ba bitong alinipot? Musigaw na sila. Layo sa nanay mong panaghap, Clay. Wasad. Sayang na kay kanindot sa mong mata. Ugo niya, di na rin kaila og mas itik. Ay, adunay laing eksplanasyon ining mananapaandot. Kung gusto kang ato ning ipatana og mga eksperto aron masuta gyud nato kung unsa gyud ni siya. Oh, mayo katyo. Mara na ni mo andot kung muuyon ka ba nga ato ning ipatanaw. Di lang muna siguro, Chok. Ato nang huna-hunaon kay basin og daghan niya hinuon ang maka-interes ni itika. Bitaw sa may nung tan igol sa siya mo tan-aw. Way sulti, tan-aw lang. Abi niyo siya maayo ni itika dot. Unsa man, Clay? Mahimog ato ning api sa sirkus kiniitika. Unya atong patay tulan og the fluorescent duck. O ka tawag tong mga kay bulungang itik. Di ba ngayon kayo? Nya magkakwarta tag maayo na, madato ta balik ka na dot. Mas delikado na imong ginuuna, Clay. Ang likado man, ha? Natural. Mas daghan niya hinuon ang mahibaw sa abilidad ni itika. Ang gusto nako nga ikaw ra og si Tio ang nasayod ini. Wa nay lain. Kay nagduda ko nga kining iyang kahayag mao ni say magdana og swerte. Sa maswertiha mo paabot ato nang iyang kahayag. Daghan na midan aga kahayag sa itong kinabuhi. Kahayagan tas bombilya, lamparilya, kandila, flashlight. Sa kung saan nagkasis kahayag. Pero wasok at may tabo nga tungod sa kahayag na swertihan ta. Naabot tayo ng idara. Ako naabot ako ng idara. Pobre lang kipo ko. Basta. Basta.
Muhangyo lang ko ninyo, tiyo. Paklay, wa lang una tayo sultihan sa tong nahibawan bahin ni ng itika, ha? Sikreto lang una ni nato. Akong ipaniguro ninyo din, Hibil. Samtang buhi pa ko. Way si bisan kinsa ang pwede nga makabinuang ninyo din, Labi na gididdihan ninyo. Salamat kayo. Garbo na ako nga makapanalipod ninyo din, Hibil. Nahibaw ko. Nahadlok ka na sila nako. Kapoy paminaw ng tawhana. Mao nga. Isipin tubayan. Salig lang muna ako. Kining Bill. Muraglaw makikagihuna-huna. May problema ka ba? Waman, sir. Tuwa na sab. Gitawag na sab ko ni mong sir. Bibot na lang lagi. Bibot di ay. Kana. Kana. Munay akong gusto nga paminahon. Kung ikaw na gani mo tawag na akong bibot, mas gaan gyud kaayo sa akong paminaw. Kay bati una ko nga mas duol kay ko sa imong dughan. Giduka na ka? Mahimo man og balik ko nimo dinhi ugma. Musayo ko og bisita nimo dinhi. Ayaw sa nang sayo kay nami dagang buhaton dinhi. Nindot man lang sayo para tasog agi. Joke ra bitaw. Nagsige pa bagyapon mo pamaligya og bibingka? Mao pa'y pagbalik na magpaninda, sukad mi na sunugan dinhi. Ay, mao ba? Abi ni Mobil, na ako'y gisaan sa imong tatay. Kanang imong amahan kay kugihan man kay na siya, daghan ko mga negosyo nga tukoro dinhi sa Hacienda Hermosa. Og usa siya sa muda sa mga negosyo namo dinhi. Ay, nganang si tatay mangyud nga tiguwang naman in taon na akong amahan. Napamay daghang batan-on nga maayog abilidad ikumpara ni tatay nga hapit na mo si tinta, sir. Way magbuot na ako din, Hibil. Nalimot ka tag-iyabay ako. Bisag, wapay buhaton si Noy Gorio, himuon gid nako siya nga labaw sa tanan. Kalain sa nang way himuon, mauwaw man sa taana. So magdawat siya og sweldo nga walang siya himuon. Oo, wala gitawag. Dawlim. Pero wala kaso, Way kaso. Kamo din himo ay pinakabulahan sa tanan. Og unya ikaw, Bill, himuon ti kang akong senior director sa among kumpanya. Hala, kumidya diha, Ay na lang kung kapila-pilaan na imong mga nahuna-hunaan. Ayaw na lang. Ano, nahadlo ka? Nahibaw ko sa imong ikatarungan nga sa imong pagtuo, wa kay nahibawan bahin ang posisyon. Kay wa bitaw gyud ko nahibaw-an bahin anang mga butanga. Bisag unsa pa na nga posisyon imong itanyag nako, mubalibad gid ko ana, sir. Tuon na sab, sige balik. Bibot lagi. Bitaw bibot. Nagpasalamat kay mi og dako diha nimo sa imong kaayos among pamilya. Pero hangyoon lang ta ka nga ihatag lang na sa uban nga naangay anang mga trabaho, ha? Ay. Wa magunay kaso gud bisag dawlim lang mo, dawat limpyo ana. Wa mo himuon okay ra na. Kalain sang paminawon anak bibot nga mo trabaho mi nga wa mi himuon. Ay. Wala ginay kaso. Kaya ako magbuot sa tanan. Tubaga sa bibot kay nananawag nimo ay. Ay, wala kaso. Ay, ako nang sakop. Basta Bill, ako na isaan ninyo. Ako isaan din ninyo nga kamog yun, kamong pamilyahan, akong siguroon. O kining inyong bahay, ako na panindutan. Himoon ako ning kinanindutan sa talambay din sa Villa Fronteras. Bibot ha? Wala sa kuto bagas tunto ay. Pag mo na pagadayon ang cellphone? Bantay lang ka na ako. Pero may nalang yun yung gipuhat mo na ako ha? Panid-an dyan bibuta ka. Oras ka mahipawaan ako. Nga doon na dyan kahilaing ipanglutawan. Masuway dyan ka na ako. Panaklay, malik na sa akin. Ayaw gud kabugnaw ko. Abot nang pahawa na sa bibot niya. Alam kita pa puli pamisitang bila. Miingon ba tos bila na to nga pabalikon ta dinhi. Mubalik na lang yata sa sunod gabi dinhi kay kanang kung kita ray bisita ni Bila ba. Di ka magpaabot? Ay gabi inom ko kay gud. Mahimo gugmaan lang hinuon sa hapon tambalik dinhi. Kay narabasab si Noy Gorio isog sir ba kay to.
Sige. Mamalit niya natin din eh. Ako bila nagpugong lagos kong kalagot. May ni may surahan na itigtarong. Andi ka, aron yung ka magkasabot kung anong ako ning himo, hala. Tay nahibaw ko nga kamo ni nanay naghuna-huna mo kung unsay makaayo nako. Kurikik! Naramday na. Nga anong pulos ng kabalibad sa mga nindot king tanyag ni Bibot. Sakto man sad ko tay. Natural lang mo balibad ko. Ganahan ka maminaw nga tanyagan ka og trabaho nga wa kay buhaton ni asikag tawat og sweldo nga dako. Huwag ka nindot, ana! Huwag ko siya mahohoro niya magdawat kong swildong dako. Asa mo nung kakakita ang ingon anang tanyag, hala. Bisig asa pa kabila, talag saon ka na tanyaga, hala. Ay, sabat ya tay uy. Uy, Abyang. Usa mo ka? Isugay kag naon nagtanaw nako. Nga naman kakikiton ka nako? Huwag yung kay ayo. Oh. Ang Baya ka, Goryo. lagtingog kumaon, ay nalagtingog. Para ni mo, no? Maay na kaay na. Pero para na mo, di gyud na maayo, Ikaw Goryo. tay, kalain ana. Huwag hinungdan lagi di. Tanyagan ka pag dakog posisyon. May pagwa mo tingog. Di ka na to linya unya magdawat og sweldo nga wa tay trabaho uno. Unya! Doon na di magbuot. Kung mo na gusto sa iya, hala. Bisa mo pa na iyang gusto tay mo balibad gid ko. Uy, May pag-oferan ko niya Tanggol. tigugas og plato mas maayo pa. Kwanggol ganyan mo eh. Nayabag naman siguro mo, Bila. Musugot lang ka, tigugas kang plato. Gusto ka mapinariasa ng uban niya nga, ubos kay pangandoy. Okay na kay na nako tay, kay para nako balaan kaayo ang tao nga bisag tinghugas ra, nagdawat og sweldo nga igo ra sab sa iyang kitaon. Mausad. Kada kong garbo ana tay nga paminaw, nga daghan kay gipakaubos ning katilingban nga nagtrabaho lang og kargador, No, driver, driver. tigbaligyag balot. Mao. Mga dalaygon ka ng trabaho bisag sa pananaw sa uban ubos ra kaayo pero balaan na. Nanagi na diferensya imong utok, Bila. Na, naliwat yung inahan mo ay babaw kay pangandoy. Hala. Ay, gani pag-ingon anak, Goryo. Ay lagtingog. O ba di ay, saktom sa sbila. Ay lagtingog. Tay, bisag unsa pa na inyong ingana ko no, basta di gyud ko modawat bisag unsa pa nang itanyag nga trabaho ni Bibot dinhi nako. Uy, Mas palabihon pa nako nga maninda og bingka kay bation pa nakong tinuuray nga garbo. hinanggaw nga kitarungan. Kanang imong garbo-garbo diha, Bila. Di na makaon. Ang tiyanan nagkalisod ng panahon na, busa ka mo, ay mo pakinilas. Uy, kung tanyagan mong may trabaho. Ako itong inon Bibot, nga gidawat na itong iyang mga tanyag, hala. Bahala ka uray diya tay, ikaw lang basta ako maninda jud kog bingka. Ay, supak-supak ka, Bila. Ay, ako supak-supak ka. Uy, magkagubot yung tiyan kung di ka patuna ko. Ay, nalagong pamugos, Goryo. Ay, tingog. Mutingog na ikaw. Hala, kung gusto kang mahimong manager ni Bibot, hala, pag manager dito, ikaw lang. Pasagdahin ng imong anak nga mupili siyang gusto, ayaw pamugos. Ayo. Hala. Kundo rin, hala. Ito na, si Bibot na ron. Dali, Bila. At bangon si Bibot, dali! Kamti ka ba yung karahon ito eh. Ako nagduda gigo. Kakana si Bibot, nangulitaw ng Bila. Sige na, anak, le. Malik na sa akin. Sisagdi eh. Siyempre ko doon na, Dot. Ni ano ta din eh. Unya, mamalig sa ita sa tungagi. Lisod na lagi kayo, Clay. Kung mudayon kita silang bila. Dakor ka ng gubot. Bida. Maglikay lang muna tawag lalis kay wa pa may maayong termino ni Bibot. Pag delikado kay Dot, nga maunhan sa kanan ni Bot. Lisod kay, di na magkinapalkan si Tawan ah. Aw, karon lang sa tanggabi mamalik din ikot. So, nga naon naman tayo ng hapon na. Sige, malik lang unta. Na. May no, nino. Hapit na lang yung tag... Batsuyan. Kimurgiming mo ko kigop sa bawra. Oh, sana? Asa man ka kumuagi, ani? Nalimot naman ko sa agianan pa ingon sa fronteras, uy. Uy, Birin ka! Birin! Sila si Andot ug Paklay ka na nagpaingon yun, eh. Asa ka paingon Birin? Birin ka! Taro nga saglitok akong pangan, uy. Ato ko sa fronteras. Asa ka nito? Agion paingon nga to sa fronteras? Purtiras na bitaw ni Bren. Pulsiras? Fronteras. Purtiras ba? Isa may imong atuon dito. Ato ko sila ang Noy Aw, lahos sa lanin danay. Paingon nga to na nya liko na tuo. Na. Ilahan na ni Guryo. Mao pa. Oh. Sige. Ato sa ko kay nagdali ko. Sige, Bren. Di sumulog na ko, ay pasalamat. Ano gusto gwapa ay. Ang kato na kay imo, Dot. Ay, ang diaklay. Hindi ka to, siksip kayo. Tanaw mo, nabigo kayo linak, tanaw. Puti-puti ah. Ay, purbida. Tanaklay eh. Ihigop na lang ito nagsabaw. Aron, malingaw ta. Tana.
Sigurado kiko, nga kanang bahay diha. Mo na ang ilahang negoryo. Kaya kanang mga lalaki nga nag-atang sa tukaran nila, mga sakop ka na ni Pipot. Magpasalipod ko ni ininda kong kaway. Kanang lalaki nga doon nagika-istoryang babae diha sa may pantaw. Kundi ko masayop. Si Bibot ka na. Daan pa yun lagi ko. Nagpinuang ni si Bibot na ko. Pantay ka lang yun ako. Makita ni mo Bibota ka. Masuway dyan ka na ko ron. Kaka naman ay bunga ng kami tuhak, Clay. Alam ni kay lamahon dot. Wala ba gusto ka? Kakato na ko. Unya na lang, Clay. Ugma na lang, ugma. Ugma. Manglingkod na tayo ng lantay-lantay din eh. Okay. Dot. Ay! Doon lang kayo pangutanan niyo ba? Nga nga ato gining karuhon ba? Sam na. Well, lipod-lipod nga istorya ba? Pagkain na kita. Unsa man? Nagkagusto kang bila wa? Hinigas ni mo mutan. Diretso niya ako. Oh, kag straight to the point. Tiuro ka sa? Pero masagway, ugam na yung baba, direkta kay mutan na. Gusto lang kong masayo, Dot. Kay hinay ko kay kaglihok. Bebe, kaya kong pangutan nun, be. Unsa man mong tanaw na ako, naibog ko, wa? Naibog? Aram din na. Sige po kagpangutanan ako. Nagsalig mo na ka noon. Mayam na madungan ako gikan Diyos imong baba, Dot. Kaabi ko ni mo, ang atong kung tapaspas kay mulabok. May ikaw, makadama kang bilya. Kay Bibo, bati kay baon hantang bibot. Ako, Clay, gustihan talaga ha. Sa tinood lang, nakagusto kay kuan ng bila. Pero wak kong plano nga panglitawhan siya. Ano naman? Uy, labi na gining akong sitwasyon karon. Dagan kay kong ginuhuna karon. Nagunahuna ko nga mangitag trabaho. Murag, di man na siguro problema, Dot. Kung di ka magtrabaho, kay dagham ka kasudlan. Ugos pa, tapas tiyo Robin ni mo, muspulta ni mo. Huwag ka pasagdi. Nalipay kay ko nga nastyo, Robin, pero kinahanglan yun nga maning kamot kung ako, Clay. Ako ini Dot. Ako ini Dot. Dot. Sige, Dot. Ano Dot, alito ko si mong nga, ano eh. Dot, ako ini Dot. Naglibog sa ko. Kung asa ko mga play, ini kay huwag may nag-hire ka rin driver. Amang na-hire ron. Doon may limit. Kinalabatan pa. Malapas kaya screen time mo idadali na kadawaton. Sige lang, Clay. Basin og kini si Happy mo ay magdaan na ito nagsurate. Mao. Ha? Magdaan na ito surate. Unsa kay daan swerte ng itik, Dot, no? Wala takibaw. Kadita. Ako na tanaw din sa taas ang itik. Balik ko ta kadya. Gidot. Kidot ka karong. Gidot ka mo ko noon. Lamay ka to din bugno hangin, eh. Pabor ginapita da kay bantang kis hangin. Ikaw, eh. Dot? Unsay na tabo, Dot? Para man ang itik dito sa taas. Ha? Hanam di, eh. Turo mo tas kong kwarto. Ay, basi na to diya. Ato ping taon. Happy! Happy, asa na ka? Happy! Ngano sige man kagbalibad? Nga kaayo ra na tanyagan kag nindot sa trabaho. Ikaw paghimong labos ko pa niya. Mubalibad kit ko tay. Kadi man nako linya. Pagkamabaw katarungan, hala. Ano ba goal ba ka? Nga di mo linya. Nga tagiya na may nagbuta na. O ikaduha pa, o sa ano pagkatuon sa kabuta nga, nagsigag balibad, hala. Gusto din ang imo, hala. Di ba'y nausa lang kaadlaw makatunan nimo ang numero og reporting tay? Kinahanglan ba ng eskwelahan nimo hangtod ka mahuman? Ang uban, mutik pa gani og exam aron nang makapasaan ng managerial. Natiyaw mo na! Magkalisod pang uban o eskwelahan, diha. Aron, magkakuwag nindo sa trabaho niya ikaw. Yanuhon niyo balibad, hala. Ay, wag gid ko nimo masabti tay. Bitaw. Sa ako nang giingon, di na nako linya nga ako'y mo manage og usa ka kumpanya. Mausad. Kinahanglan nag-professional og taas ang experience sa trabaho, ana. Kung mao na, di na mao. Hoy, Bilya, ikaw ba? Sabta laguna nga kanas bibot, maong kuhaon kaniya o manager kay tsako ni mo gusto ang tao. Pabor na kaya na to, hala.
Pagmataragon, hala. Kung kanas bibot mo imong mabana, kinintibog asinda maato na ni, hala. Kana mga dagkong patigayon so ni asinda maato na ning tanan, hala. Og ang kanang mga tao, muyok mo na nato, hala. Sa ato pa, muuyo na lang ko tungod sa kategory ni Bibot, bisag wa ko'y gusto niya. Kung gamiton nimo imong utok bila, makatun na nimo sa kadugayan nga makagusto ka ng bibot. Hala. Pero kanang mangandoy tao mayong kahimtang, mo putilisura, hala. Daghan kay nang andoy madato. Apan nga matay na lang uban, wa ginahimo. Kini ato higayon na ni, hala. Hinumdumi ba ya nga kausa na manuktok ang kahigayunan, hala. Na, bahala na lang tayo basta ako wa kong pauyon anang Bibot. Hala ka! Kanaon ta, asa kutob na iyong pagkaso pakira bila. Hala. Manluod din yes bibot na to, basin ba'y makaluluoy ka, hala. Wa pa magbasol mag-una, hala. Naluod ka na ako. Wala pa ko kay tingog-tingog kung pangutanon ka. Kung di gani ka mo tingog diha aron, mas maayo pa mo pauli na lang ko sa amo. Ubos kay ko nimo. Tungod kay wa kay klarong baruganan. Ngano lagi? O sabay sa nga nahimo nako? Diyan nimo, ha? Sabay sa ako. Mingon man ko kagod. Ngay apil ko nimo sa mga dami sa imong negosyo. Nya misaad ka nako nga ako imong padadun sa imong negosyo sa asukaran. Mahitabo ra lagi na, Bren. Paabot lang una. Kaya ako pang gipanay ang tanan sa akong abogado. Ha? Dagan pa kayo mga papilis nga asikasuhunon. Nga sa atok pa. Busy kay ka. Mao gyud. Oo. Pwede bisihan mo pang litaw sa anak ni Gregorio. Time para gud una. Usa man. Nangispiya ka nako. Kaya ano? Matago ba din ang mga butanga, Pipot? Dili ko gusto nga magkasilo ay ta sa mga butang nga way labot sa atong panaghikalay, Bren. Huwag ko makasabot ni mo, Pipot. Matot ni mo, ako gyud ang unang taong mahibaw bahin ang mga butanga. Unya karon, asa naman imong ipangambog? Bueno. Prangkahante ka. Oo. Nagtinguha ko sa anak ni Gregorio. Nahigugma ko niya. Nahigugma day ha? Ano yan, sa man? Masuko ka pa na ako nga gisultihan na tikas tinuod? Natural nga masuko pagkikunin mo. Tungkol kay bakakon ka. Pabida ni mo, Bren. O sa may gusto ni mo mahitabo? Ako ng personal na butang. Nga ba maghilabot ka ba yung tao ni anong mga butangaw eh? Wa kay katungod nga muhinga na kog bakakon kung doon ako higugmaon. Oo. Wala kay wa ko'y labot pero... Pero unsa? Ha? Oh, Brenda! Kadot lang! Brenda! Mag-istoryaw na ta! Brenda! Ampot na yung babihana. Buang gining babihana ta. Huwag yun ko makasabot ini niya. Oh, sa may imong problema, Andot? Miyan hikot yo, kay mangutana ko kung waba mo anhay nga kong itik. Ha? Nga nung maabot man ang imong itik nini? Nawa mo gud dito sa akong pagpayag ng itik. Ambot ko na sa to. Wala ito nimong itangkal. What you eh? Di ko ganano, gitangkal ang hayop kay wa mo tumaan na si Happy kung itangkal. Naara mo to sa pirmi sa kong kwarto. Unya, di sad may tabo nga mulaglaag to. Kay mura man tugtaw, magkasabot man to og sultihan kundi palagon. Maunay nakaapan diha sa sobrang kumpiyansa nimo, Andot. Basi no nakita to og laing tao niya gikuha. Mao gani akong nabalak antyo. Basi no gikawat ni noon to. Gisuhi na ninyo ang tanang palibot sa inyong tukaran. Oh, manatyo. Nagbuwag-buwag na gani mini paklay pangita. Oh, kung gusto ka, tabangan tamog pangita.
Pagsabay sa tawanan. Huwag pa ako. Magaway kasi. Huwag po agod. O sige, buhatin niyo sa akong anak. Kinahanglan mo protesta na eh. Kinahanglan matagan o justisya kinagihimang pagpanugos mga sakop ng bibot. Interes na ito. Lupas na parang Paring true na to ha. Nga mataral o basilutan sa kamatayon ang nagpasipa sa akong pagkabangkon. Mga abusado lagi kay ng mga sakop ni Bibot Goryo. Daghan ang nakasaksi sa ilang linuog nga gihimo sa anak ni Midel. Oh! Ay kung nakasa sila, angay sa silutan. Grabing mga tawhana. Niya ang nangugyod kuno sa ilang linuog nga binuhatan. Katugyod kuno ginganlag Marlon. Masuway gin sila ni Sirbot, ni Sirbibot. Diba ako, silutan ko na sila. Kaya siguro ko, di mo gusto binuang Sirbibot. Huwag gid ko masipyat sa kong katahap atong mga tawhananay, tay. Sa linihukan lang daan? No, di gid kasaligan. Nga no man sang nanguha man sa bibot ni anang mga tawhana nga. Questionable man kaing mga dagway. Ang sa panay, naliwat silang account. Sa to! Usa itong isulti mo, Bila. Hapit ka malipat. Nabuan na ka. Ilipat-lipaton ko, di ba? Nga nung iangin man ni mo Sirbibot, anahita mo, Kung ang iya mga sakop nagpabadlong, ay ang iapil ng agawon kay buutan to si Bibot, hala. Ay, mayong tagsiya mismo mo ay mo paprisos yung mga sakop, Goryo. Kinala iya ginabuhaton. Pero mag-agad yapon yung tanan sa hustong proseso, hala. Kaya naam, tayo balaon na biyang, hala. Ligon na kaayo ang ebidensya. Ligon. Ang dalaga mismo, nga ilagay among-amungan, misultig yun, nga ang mga sakop ni Bibot ang responsable sa pag-among-among kaniya. Ang angay ng mga tawhana, tay, silutan sa silot nga kamatayon. Alam mo pag himog komentuan na, Bila, hala. Mag-agad lang tao sa hukom niya sa korte ng kasuha. Ako rin may baon nining tanan, Chip. Kinahanglan buhi ang imo. Ang ako mga sakop. Ipagi na to sa hustong proseso, Bibot. Ligon kayo ang mga misaksis krimen nga gibuhat sa mga sakop. Pero, Chip, Di ko muuyon nga yanuhon na to sa pagpagawas. Nahibaw ko nga mahimo nila ang tanan. Pero ako'y mabutang sa akong alanganin kung pugson yun na to sila sa pagpagawas karon nga way bandos kuko. Pero, Chip, Ayan ako gatagi og daghang laban sa Bibot. Kanangin mo mga sakop mo'y disiplinaha. Ikaw, good, Chip. Kung dili ka makatabang na ko, walay mahayay. Ay ko gadlo ka, Bibot, ha? Gihimo ra nako ang akong katungdanan isipipe. Ug kay mahimo nga ang tanan nimong gusto, mo'y matuman kay naatay padaot nga gisubay din katilingban. Bueno, di na nata maglalis, Chip. Di makakamatabang. Ako rin mangitag diskarte ini nga makagawas sa gihapon ang ako mga sakop pinasubay sa malaod. Buhata ang gusto nimong buhaton, Bibot. Likon kayong ebidensya, nay, tay. Kay matod sa nakasaksi, na ako ni usa ka sakop ni Bibot nga gilabkan og maayos itik. Unsa to? Itik. Itik? Oo, nay. Mo nay Uy. kung sa tao nga nakasaksi sa hitabo, nga kalit ko no mitungha ang itik unya gilabkan og maayo ang mga daotang tao nga mo'y hinungdan sa Itik. pagkabulabog sa ilang daotang gihimo sa anak ni nang Midel. Itik. Uy, mayroong gilabkan sila sa itik. Ang tato! Tungod sa itik! Mura magdi ka tuhuan ng balita, Wala. Nga nung di man katuhuan, Goryo. Nabukoy itik bulabok! Manok, mulabok, pero itik, wa ko kadungog. Ala. Kay unsa ra man mo nadunggan ni mos itik? Manamparos? Yeah. Kung sabi ka, Goryo, natiguang namang kawa naman nung kay bangkaagan. Nga kanang itik, mantigo sab nang manlabok. Ang ako nahibawan ng itik manuhak. Manuhak na sila. Manuhak ug manlabok po na sila. Ay na. Ay na lang ninyo glalisi, nay, tay. Basta kay maunay gisulti sa mga tao nga nakakita. Imposible paminaw na istorya, ha, oy! Ano nagbuhi din lang si Midil og itik? Ngawam lang magbuhi og itik din sukan masukan. Ay, naunsa baya ka, Goryo. Lupig pa man ni mo'y investigador. Ang importante diha nga kanang mga kriminal na dakpan. Dili na yung una.
Ako to inaanak ako to mag-istorya, abiyang. Kinalang may bawang yun ang tanan detalles kinatabok ang istorya na ikabuha. Aron way uban pang tao may inosente, mapagan. Usahay na ba kung mag-una ang kasuko? Maangin ang uban nga way sa, hala. Basta kay makadagid ko ni Bibot tay, kung siya mismo mo ay mo paprisos iyang mga sakop, kinahanglan nga masilutan ng mga tawhana sa pagkabilang gusti buok nilang kinabuhi. Aw, sigurado ko nga kada si Bibot di ginabok ko sinter ang anak nga buhat. Suba, nakasaksi magin mo atong katong ginaparo sa gikulat ang Bibot katong ginlag Marlon. Hala. Sige, tanawang talang tay. Ano na to maila kung tinuod bagyong tao nas Bibot nga mubatis mga linupikan? Mana baniog kay istorya ron, Dot. Nang iti ko na mo'y nakaluwa sa kinabuhi sa anak tinang midil. Ug kunwa, mana, ilan gipatay ang dalaga in taon. May dalang kay nagkaguliang sila tungkol sa itik. O nakasulti pa kinadalaga, 15 nagkamong-among niya. Mau baklay? Daghan kasaksi. Mao nga ang mga tao karon din sa Villa Fronteras. Di gid mo yun. Nabuhian pa to mga sakop ni Bibot. Kay mga kriminal, mga tawhana, mga abusado. Aw kinahanglan nga bayran nilang sa ang ilang gimo. Gibilanggo naman sila karas presinto, Dot. Dako kay responsibilidad ni Bibot ang kasuha. Kay Dot. Si Kidot. Okay, Dot. Karuhar ko naklay bigas ni mo. Kinahanglan nga siya mismo mo pataral ang mga tawana. Pero muhatag og dakong kumpiyansa niya ang mga tao sa tibuok Hacienda Hermosa. Kidot. Mao gyud, Dot. Mao gyud. Ay! Kago niya pa na panalipdan sa motor gyud. Nga way ayos Bibot ning hintang. Naguol taklay. Naguol ta nga nay daw tang hitabo sa dalaga ba? Dalaga. Pero nalipay na lang sa tangan, nadakpan na dayon ang mga kriminal. Pero ang pangutan na ron, kinsa man katong itik nga may kastigo sa mga kriminal. Ug asa man yung etika. Kuan. Dili kasi happy itong dabo nila, milabok po nila. Ako may lisod ni mo ni kalakiha. Ako may sibutan na ni mo. Mao na nila itong una-una. Sad, Dot, nagtuukong si Happy yun to. Asa na makatao ni etika, eh? Wala magyud mo pauli na to. Ako nagduda ko. Duda? Niyargo to siya din ni Dot. Naglaroy-laroy. Pastilan. Kung di na to mo balik tong etika, Clay, di malas ko ta. Sayang ko kayo. Sayang mo lang. Asa ko takakitag-itik, kadaghang kay abilidad. Musayaw, musiga, balibo. Unya karon makamaong mga rati. Ara kita na. Sayop sa gyud nako. Kumpiyansa sa kay ko. Nga, wa nako, kuan ba, pabuhati og tangkal katong etika. Wa sa ko magdahong nga mulayas to dinhi kay api mo gud nako og anad na kay itong mananapan nako. Sayang yun. Wa tagay ba kung unsay dang swerte sa kahayag itong etika, Dot. Di ito para ato. Pero di ta mo hunuin ni Clay. Atong istoryahon tong mga tao nga nakasaksi sa itik. Ingon sila, si Pagong ko, no? Pagong. Si Pagong ko na yung una nakasaksi, Dot. Pagkatanon to siya mismo. Pangutan na to siya. Og asa na karon paingon ang itik. Sorry kayo kayo, sir. Pita ninyo. Nahibaw ba mo? Nga inyo kong gibutang sa dakong porwisyon na ning kalakiha. Sorry kay boss. Sir, sorry kay sir. Ayaw kong tagay hinanggaw nga katarungan, ha? Kining inyong gibuhat dako kining kadaot nga mamansahan ang akong pangan ini kay mga tao tamo, mga sinaligan tamo. Kuan magod. Wa man sa gyud tamos babae, sir. O bala mo siya may dapti kay kalit mo lang tong labot og gidabo-dabuhan miglabok atong buang itik. Mo tinuod bitaw na sir. Bisag kuan ba medical legal to nila ang babae. Wa gyud to milabti. Nahubuan hinuon to namo ang babae pero wa gyud to namo milabti. Wa kay mutuan ang inyong sugilanon. 5 mo kabuok. Unya do na mo'y mga armas, gilupig lamog itik. Kisa may mutuan ang istorya, ha? Pangita mong istorya ang katuhuan, oy. Sir. Pero Ma'am dili kami tinuod, sir. Buang ka tumitika, oy. Kusog kayong malabok. Wala si Manny Pacquiao. Kita ka nang naon ni Kikoy nga nang huboy. Nagaw na pati si itik. Tinuod dito na, sir. Usa? Hindi kami katuong kung doon kitong itika.
Wala na may kulatas mga tao? Negros pati, sir. Himurugan kayo itong itika, kaya murag kamaw mga lati ba? Kamaw numpag. Kamaw mo, kwan, mo taekwondo. Mo kwan, kartino. Kamaw siya sa estilo. Pastilan ninyo. Lisura tuhuan ang istorya ha, eh. Mahugtag mga amaw ang inyong katarungan. Pero ba ang ginabit tinaw, sir? Naambot lang ninyo mga kanggula mo. Huwag yun mo mag-amping sa inyong mga lihok. Naghuna-huna man di mo niya ng butanga. Gisiguro ta ninyo nga wa mo masakpi, mga hanggaw. Unya, sir. O sa amin sir. Makabuhi pa may o di na. Agwanta lang sa magpuyo di aspresuhan. O pipilak adlaw. Mangita ko paagi. Nga makagawas din mo din eh. Salamat kay sir. Salamat sir. Mo na siya bagong tinuba ninyo, no, Leo? Oo, kay Bilya. Bilya na ba Bilya? Kanunag yun na. Bago nang dawat. Hindi na papa ni mo ha. Pesko kayo ito ba? Bago nang dawat. Sige, Noy. Ato na ko, Noy. Sige, aping. Mahadlok naman hinong kumaagis lang ng middle, bisa kaya pa. Ano na lang ko agis ilang ng salim, uy. Kaya daghan pang tao nga nagtambay sa nakin. Excuse me? Hello, miss? Ako'y imong gitawag, miss? Oh. Ikay akong tuyo. Ikaw man to si Bella, no? Oh, ako. Tabi, pasaylo ako nga, nalimot ko nimo. Isa ka na to'y imong pangain? Ako si Brenda. Girlfriend ko ni Bibot. Girlfriend ay ka ni Bibot? Gwapa kay ka, parison kay mong diyo, ha? Unsa may ato ni mo, miss? Salamat sa pagdaig. Ni ako kay doon na lang ko'y gustong klaruhon nga balita nga ako nadungog. Ang bahin sa unsa, miss? Tinuod pa nga nang ulitaw ni mo si Bibot? Nako? Wa ko may bao, ana. Mulimod ka? Wa ko'y angay ilimot. Kay una sa tanan, kung mangulitaw man ako si Bibot, sorry na lang gid kaayo. Kay wa ko'y gusto niya. Ganahan ko nimo. Kay prangka kay kang manulti. Unsa man imong idang nga galon? Ay, maninda lang di kag tuba. Hala. Pagkaalaot ka simba ko ni Bibot kung mabiktima lang siya manindahay lang og tuba. Excuse me, miss. Nanginsulto ka na ako? Ay, sorry ha. Sorry. O, anak ko tuyo Nagsulti lang ko sa tinuod. May ihangyo lang ko nimo. Tambag lang ning ako pa. Samtang sayo pa, likay si Bibot. Ug ayaw siya tubayi siyang tinguha di nimo. Kay kun mo sipiyat ka, magpasol ka sa tibuok nimong kinabuhi. Bueno, mag-istorya lang unya ta sa sunod higayon kay nagdali pa ko. Kahilas, babayhana. Kapag ka lang make-up. Tinuod lagi, sir. Nagkakita dyo ko nga ng rati ang itik. Awagali ko katuo sa ko nakita, sir. Mau bagong? Usat, pasti na, sir. Kung kamoy magkasaksi, murag dili itik yung nakita, noy. Murag si Manny Pacquiao. Uya, doon na siya'y pina-Bruce Lee style. Kuyaw, ako istoryagong. Kung paminaw ng istorya, lisutuan. Pero kung magkasaksi kin mo, di samkin mo katuo sa inyong nakita, kitiyaw mo'y itik, uya, kamaw mga nati. Unya, gong. Ano mo paingon ng itik? Paspas kay hitabo, sir. Kay human nga luka pa ang mga batos Bibot. Kalit lang nahanaw ang itik. Pastila, no? Asa magkato itik ka paingon? Yun lang ko, sir. Kaya kinsam na itong itik ka. Inyo to. Gong, area, dito, gong. Pasti kaning mga ansa. Paggong. Gugong! Aslo nung tong itika, gong. Usa pang adlaw may pinangita to. Kung ninyo mga itong itik ka, no? Ay, ito yung aslaw, eh. May itong itari itik ka. Binuam lang imo, gong. Nabagoy itik nga itari. Dihado na tandaan na itik kontra manok. Kabyan mo. Unaran niyo, sir. Basta ko na, ako tong itik. Dito na ako astronoy. Ako tong hatagan og medal. Uya ako tong atimanon og mayo. Kay katong itika, nagduda ko nga, inkanto tong itika. Inkanto? May kong panagap, sir. Inkanto gito. Dito siya natural nga itik lang. Kamhanan gito itika.
Goryo, ayaw na lang yun ang apil diya sa tapok. Ayaw na lang apil. Kung nakakita sa kag away. Pasag dahil ang mga tao diya mo paggawa silang kasuko ngadto sa mga otoridad. Bitaw tay. Ni abi tas demokrasya nga nasod. Pasag di ang mga tao mo pagawa sa ilang kasagmuyo sa atong pamalaod. Unsaon di mo sa baki ang ngayon ang gibuhat dila sa mga akusado. Mulag na ikbariyan kong tingog, tiguang sad. Pero, mo na ikadaw tayo ng mga na. Di ka sabot o sa Mandos Korte. Ang ako lang ba, tambagan lang tanan ko sila sa tarong nga pamagi. Nga, di na lang nila sa, di lang mo protestas kaso. Di lang sa mo protestado na protestado. Kani pa, di pa mo nang sabas-sabas. Unsa do? Wag, di ko mo apil, di ka nung apil. Hoy! Nga nang apil niya magsabas-sabas ka dalanan? Di, angin pa silbibo sa naitabo. Usa man kalabutan siya mga sakop pa niya naghimog tinuntol. Ay tay, unsaon man sad good tay nga wa man gud sila salig sa mga tawo sa husgado. Kay naibaw mo gid ang tanan nga kontrolado ni Bibot ang tanan sad. Hilom niya bila. Kanang usay mo ako'y kuntaan na da. Swerte lagi. Puggan ko dito do. Hagok ka kaya mo. Kanang gihuptan niya ebidensya. Kaya ang niguha nga resulta sabi ni Kuligal, wa malugo siya babae sa mga sakop ni Sir Bibot. Ay, unsa goy wa Goryo, oy. Nga ang babae mismo miangkon nga nalugusan gyud siya. Unya nga nung waman mo dapat niya ang resulta sa medical legal, hala. Wala ta mahibaw sunod anay nga rason tay kay ang tanan pwede ba yang mabayaran? Usay pwedeng mabayaran. Tinuod bitaw. Ang tanan pwedeng mausab pinaagi sa kwarta. Hostos Bila Goryo. Lisod kaayo kun pug-ukon lang permi ang desisyon. Wa gihapoy dag-anan. Ay, hilo mo niya! Ganun, murag nga ako may kontra sa mga tao. Wa ko'y labot ano sa, Oy, kamo ba, Abiang, Bila? Wa may pruebaan ang inyo mga pasangil. Kung kamo ay mo pa siya ngalngas no baba, hala. Ang ako lang tay ba, kung patas gyud ang mata sa hostisya dinis ato. Unsa? Paabton unta nila ngadto sa korte ang kaso aron makatingog sab ang biktima ug ang mga saksi kun giunsa gyud siya sa mga akusado. Oh, bitaw mao nay husto. Kay klaro man gyud ba nga nangilabot sa Bibot ani? Hoy, wa gyud siya kabadlo siya mga Abiang. nga ngilad kay binuhatan. Abiang, hala. Hoy! Karoon na mo niya! Abiang. Ay, pag ano ako magikuntahan ba ini mga tao, eh? Dapig-dapig ka mabibot. Abiang, ay pagsulting na ha? Nga anong taong apil-apilon niyo si Bibot ng hitabua, hala? Kamayo na tao, anak. Kamayo na sa tao niya, mo ninyo ibawas niya, hala? Usa na lang, ha? Ako magiging kontra ini! Kung apil-apilon niyo si Bibot ini kasuwa, hala? Masuway ko muna ako, hala? Unsa naman sa imong gikabisihan diha? Ikaw ginangunay ug asikaso na ng imong mga sakop nga badlongon? Di ni bahin sa kaso nila nga akong gihikay karon. Kuan ako maproblema niya nang ako mga sakop. Absuelto na sila. Sa absuelto? Kana ng rape? Maabsuelto dayon? Ay daw. Why prueba ang ilang mga pasangil? Kini karong akong giasikaso lahi ni. Kayo sa banday na nga daghan mo kay ng mga papeles. Mga dokumento ni sa mga properties nga tuwa ni Tio Robin. Mao ba? Unya nga nung naaman na nimo? Gipangayo ni sa ko mga abogado kay bawiun na mo ang tanan gikan niya. Mahimo di ay na. Nga naa naman kay mga kaligunan ang imong uyuan. Ang tanan nga gipanag-iya ni Papa ug Mama pwedeng bawion. Ang ako mga abogado nag-ingon nga naay daghang paagi nga mabawi ang mga properties sa akong ginikanan. Kung sa bagay, inyo maginintibo ka siyenda. Kamu magitag iya ini. Doon na lang gisipyat sila sa papagmama kaniya to. Kanabang nasubraan ang ilang kaayo. Unya, daghan kaayong nag-abuso. Daghan mi og mga yuta nga gipangangko na sa uban. Bisag igura nga gipahuman sa akong ginikanan. Unyang uban, mga isog na kaayo. Musuko na bisag way ikapakita nga mga titulo. Mga ako na nga gipasubay karon ang tanan aron babawi na ako ni tanan. Lakip na mga butang nga karon na ni Tio Robin. Kung asay nakita nimo nga di maayo, may katungod man jud ka nga bawiun nimo ang tanan. Ay, lain po'y ato. Dito ko atong usang adlaw sa Villa Fronteras. Og nahimamat na ko katong gingalan og Bella. Usa? Katawanan kaayo. Arangan man sa bugitsura tong babayhana. Kaso lang, manindahay na daytong tuba.
sumay mong gibuhat niya. Tuwara! Nakikimamat ako niya. Na-interest lang ko siyang pagkababae, human kami angkon, na nakagusto kay kaniya. Ug, happy bet ni mo bibot, no? Di na sa pag-unsa, ha? Tigid mo bagay niya. Ngano nakaingon mo kanya na, Ben? Grabe pud ko. Sa tanang babae, mo gito imong piliun. Kadaghang gwapas kalibutan. Nga makabaton sa kagarbo at tudyog ka mamunit sa babae nga murag patay gutom. Mahimo ba, Bren? Magsabot lang tandaan ba niya ng mga butanga? Mahimo manghilabot ka sa ubang mga butang sa akong kinabuhi, pero utang buot lang. Ayaw jud tawag pagbinuang ni Bila. Kaysa higayon nga imo gani siyang hilabtan, na, base nun yung magguba ang relasyon sa ato panaghigalaay. Tay sa ragudbot, unsa man gyud naa ni adto babayhan nga kadto man gyud siya may imong pilion? Ha? Bibot? Gihangyo ti ka, Brenda. Dili ta maglalis bahin ang mga butanga. O dili ko gusto nga magpaduol ka niya og imo siyang hilabtan. Nakasabot ka ba? Wana gitong itika, Clay. Musa nagkasimana nga, wana gyud sa may balik na to. Sayang nga. Sayang nga gitong itika doon sa. Sulti ka nakakuha doon niya. Kung nahibaw lang sa siya sa abilidad o sa kabililihon na itong itika. Kaya kuno, wala. Nga ako lang, patutinon to. Ngay. Musa na kong ginuna, Clay. Labi na nga, dagan kayong ipanggutom ron. Wana, patutin labas to itika yun. Napatay lang mahimo dot. Unsa man? Kwan, magpahimo tag mga karatula. Manghatag tag mga flyers sa mga tao. Kakun kinsa to magkakita si itik. Hatagan tong premyo. Gusto ka, Clay. I-premyo na tong itik. Atong pakita niya mo sa iting premyo. Dili. Nindot sa na mo idea. Pero, bilang siya atong premyo nga itong ihatag. Bisag 5,000. Daog na. 5,000? Doon na kayo mo kagat ang premyo ha, 5,000. Ang sabi yan sa mga. Mandako naman kayo na. Kung mo pa rin kag-itik sa merkado, ang kilo na nas mga 150. Puta na to, pinakamahal. 300. Oh. Kada ko pa rin siya, 5,000. Nya 300. Sigurado ko. Dagka mangitas itik. May ito nga pag-ihak, Leda. Sige, ato na buhaton. Ako yun ang mangita. Di ato din na buhaton doon. Di ato na dugayon. Pero, naga po tayo problema. Ang saman? Ang pangutana, asa ta mangitag kwarta nga 5,000 pre-premyo. Wala na po kay kwarta diri. Di na paego nga kung kwarta nga 5,000. Ay, sa yun na kayo nadot. Nabasti yung rubini mo. Mahuam na tag kwarta, mahuam na unag kwarta. Nailisan niya to siya pohon. Dagan na po kayo kung utang ni Tio Robinda. Ay lang. Pero sige lang. Ako siya sultihan, unya, bahay na. Ha? Uy, dot. Iligi sa gunsunan ng dot. Hindi, babay. Hindi, babay nagpaingon din eh. Kaila ka na. Uy, muram nagsibila. Bila na. Bila. Huwag ka masayom. Si Bila kinagpaingonan eh. Bila. Ato sa gatong, Clay. Ano? Hine. Magpapon, Andot. Hine, magbangga mo ha. Hine, sugat tayo na magbangga mo. Magpapon. Uy, Hapon. Bila, may nga pon sad. Nakatultul na ka din sa kong payag. Oo, Andot, uy. O ako nalay ni Suray sa inyo kay wa na ka mo balik sa amo, good. Basin bag nagluod ka na mo ba? Ala na. Kami? Ako, manluod ni mo. Posible kay na eh. Di na may tabo, Bel. Sabi daw. Sa akong bokabularyo nga manluod ko nimo. Tinood na, Devil. Di kinamanti ko manluod sa Andot. Buutan niya tawa na. To Devil, kaning likod na aning among gamayng lantay-lantay. Salamat kaayo, Andot. Buutan kita. Palingkod ka sa. Clay, Stoy. Kway og orange juice si Bilas taas. O katong cake nga special para snacks. Gisugo ko na batasan, gisugo na ko. Bidaw. Nahotan na tabuk na udot. Oh, pero nahotan man. Om the refrigerator. Ode. Nalimot nung ko na. Ana, ay na mo pagtagad na ko, Andot, uy, pakay. May anhir ako kay, nangumusta na ko ninyo. Okay na kay mi din Hebel. Mas malipayon na kay ko karon kung itandi sa una.
Nakadawat ako sa mga panghitabo ba? Ata. Nakadayag kay ko nimo ana Andot kay lahi gid ka kun itandi ni Bibot. Proud yung kay ko ning kawan nabil. Si pirbutan ang ginisandot. Murni adunahan nga gidawat ang kakabus. Bisig lupigan. Tinuod gyud na mo gisulti Clay. Tinuod. Tikin sampot, tikin suko, tikin sampot. Okay kini sabil. Nasayo sa ko siya nga. Siya kay po tinuod nga tag-iya ining tibok asinda. Gusto na kay mao tambila. Butan na uwaw pa. Kutong muuwaw ka na ako Andot. Nakaila kay ko nimo. Sultihan ti ka ha ang mga tao dinhi mitahod og mirespeto gihapon nimo. Wa gyud mausab ang ilang pagtan-aw nimo bisag gisalikway na kang Bibot. Okay ra na nako, Bel. Nalipay sad ko nga nitabo ni nako kay dinay sad nako matagamtami kung unsa day kanindot ang kinabuhing kabos. Kung itandi na itong maayo pa nga akong kahimtang nga sayon ra kay nako ang kinabuhi gumikas kwarta. Tabutan na. Aduna gyud mga lawom nga kahulugan ang atong kinabuhi kun nganong nahitabo ni nato ang tanan Andot. Tinuod ginabil. O usa sa butang nga akong nadiskubrihan sa akong kahimtang karon mao ang acceptance, ang pagdawat. Usa ka hiyas nga daghan ang wa makaplagi niini sa akong kinabuhi. Daghan ang mga nag-ilaid sa kabus. Mga nag-antos ilang mga sakit nga wa makadawat sa ilang kahimtang. Hinungdan nga ang uban misangpot na sa pagkutlo sa kaugalingon nilang kinabuhi. Butan na! Tapos tinisaktuhan pagkasultihan doon. Lami kay paminawan yung mga arangki. Butan na! Pagkabulawanon sa imong kasing-kasing Andot. Manghinaot gid mi nga sa tukmang panahon, ikaw ra ang makaluwas sa tanang suliran nga giatubang karon sa tibuok katawhan sa Asyan Hermosa ha. Tungod ining mga hulga nga gibugna ni Bibot. Isa ba nang gikalingawan ni mo og text diha, Bibot? Nga nalingaw man kaay ka? Doon ako'y gisungog ba rin. Katong tindirag tuba? Sa? Way labot si Bila ini. Ito na. Nanawag na. Kadit lang. Hello? Unsa man ning imong tinungto, Bibot? Wa ko makauyon ini nga hasta ang akong katungod. Imong ilugon. Usa may katungod nga imong gisgutan, Ruben? Nga magapangangkon ka og mga inheritance property ni Papa ug Mama? Kung padayunon nimo kanang imong mga dautang plano, Bibot, magmahay ka sa tibok nimong kinabuhi. Katawanan. Ako na hinoy imong hulgaon? Kadak kong binalin ng pagkasultiha, Ruben? Hagiton ka. Wata, kutob sa imong mahimo. Kung makapugong ka ba sa ako buhaton, ipaniguro na ko nimo. Kung unsa may nahitabo ni Andot karon, mauusab unya mahitabo nimo. Timan ikan akong gisulti nimo. Ano man, Tio? Saan nagibuhat ni Bibot nimo? Di makaon og giro ang batasan ni Bibot Andot. Iya kong gihulga nga bawion kuno niya ang tanan nga ani anak ko. Nagbahat siya nimo, anak? Mao na iyang pong mato niya himuon kuno niya ang sama sa gihimo niya nimo diri nako. Mo giniwa na ko isabti ni Bibot sukad pa kaniadto. Permis lang maglali si Papa. Permis ang musupak ni Papa. Daghan ang mga higayon nga permis lang magkasumpaki kay ang gusto niya ang iya hagyod ang matuman. Bisa mo karon nga nawala sila sa Papa. Nagpatuyang na siyang gibati. Hasta ko Andot. Naglibo ko kung nganong naingon ni Ana ang kinaihan ni Bibot. Ngayon sa man, Tio. Nabala ka kay kaning hulga ni Bibot nimo? Wa ko mahadlok Andot. Naglagot lang gyud ko kayo ni Bibot. Kay wa gyud siya gibili respeto bisag gamay diri nako. Sa tinud-an na lang, Tio. Kung wa pa ko magpugong ron sa kong kalagot, gusto na kong hagdon ako ni sa sumbagay. Ayaw lang Andot. Ako ray bahala nini. Na istoryan sab nako si attorney Nini Kasuha. Tanawon ta lang kung mulampos ba si Bibot sa iyang mga kabuang. Kala kay kumpiyansa, Tio. Ug nga na to siya kutob sa itong mahimo.
nga di mahitabo og usab ang iyang gibuhat diri namo. Oh, Tiyo, pasensya na kay ka nga misapaw ko karon sa imong mga kabalaka. Kay tuna sa dabang takoy ihangyo nimo, Tiyo. okay ra na, Andot. Unsa man ka na imong ihangyo nako, ha? Kuan, Tiyo, kining nakahunaw na magud mi si Paklay ba? Nga manghuam lang unta ko nimo 5,000. Kay akong ipremyo sa tao nga makakitas kong itik. Wa pa din ninyo makita hangtod karon? Wa pa gilagi, Tiyo. Nabalaka na gini kay ko. Wa man ay problema, Andot. Samtang napatay tinigom, makaabag pa ko nimo sa imong gastuhan. Pero kung masipyatan nining bibot, delikado og wa tay laing kapaingnan unya niini. Magampo ko, Tiyo. Nga budaw kita ini. Bisag nahibaw tangad dako kayo sa bintaha batok na to. Lingkod, Sir Bibot. Salamat kayo, Negorio. Salamat kayo. Hai man si Bila, noy. Ay, kadios. Bella! Bella! Lusot ron, awa. Lusot ron. Bella! Mulusot? Magawa siya ron. Bella! Ay, wa Dennis, Bila, Guryo, oy. Abangas ka. Unsa ka ba? Bungot sa iyo. Tabaan ni mo. Tuwa akong gisugo. Naunsa mo maninigawas. Sorry, sir, sorry. Ariyon siya na ako. Ako na ariyon dire. Sige. Ako lang pabuton. Mag-istoryon na ta. Sige. May kinikagawas sa mga sakop ni mo, sir. Bago lang na sila nakagawas ni Goryo. Wa dahil sila, mudayon silang kiha, hala. Sa ako nadunggan, mupasang at manggid ko no sila og kaso. Tanahon ta lang, noy. Kung doon na ba sila'y mapresentar nga mga ebidensya, kay nga ako mga sakop, mihimakak manggid sila sa ilang mga pasangil. Mao ba, sir? Ako no'y Goryo. Niagi ko sa tunga nining isyu, ha. Wa ko'y gilabanan, wa ko'y gidapigan. Akong gipaminaw ang mataghabig. Kung kining ako mga sakop sadaan yun, siyempre, ipagig yun na tuog husgado aron way trampas. O diba? Lisod man kaayog mo tuon na yung tag-istorya, nga wag kita mismo gani nakakita. Gusto, hala. Muna ang kiingos mga tao, hala. Nga paabuton kung sa mga desisus korte, na iuban dyan ikasabot, hala. Nga sige kagaw-taw ng dan, hala. Mao. Ako hinoon, wag hapon ay problema na ako. Bisag kapila pa sila mo protesta. Basta, di lang sila maghimo og kagubot kay, lain na ng istorya. Bitaw! Diba? Bitaw sila. Kining uban din paugat kayo, hala. Mga sogro kayo, hala. Nahalasag di lang. Uy, sir. Ay. Ako man ang hala, sir. Ay, sorry. Sagdi lang, Noy Goryo. Oras nga maghimo sila og tinunto sa atong dapit, bisag kinsa pa sila, wa ko'y gidapigan. Bisag ang ako pang mga sakop mo ay makasa, kana sila, nahibaw na sila sa akong prinsipyo. Ligdong kay kong tao. Ako gyud mismo mao'y bangunay aron mataral sila sa bilangguan. Bisag ako pa sila mga sakop, kung mahibawan ako, nga nakasagid silang tinudanay. Nahala. Sir. Ako na, sir. Sorry. Ako nakadaig ako sa imong prinsipyo kaligdong, sir. Hala. Siya dito makita ang itika, Dot. Napil ba to nimo og adto sunahan, Clay? Alos tibok frontiers. Ako nalukot. Sino lukot? Nalukop. Nalukop. Mao gini ako gisiguro din Kay dinihig dito makitaan sa uban nga naglaroy-laroy. Bueno, mamalik na ta sa payag-payag aron makapahuway sa ta. Tana? Andon! Aklay! Allah! Si Bila mo nagpaingon nga ni. Sugata! Sugata na sad. Yay! Ang gwapa ang Denny. Asa mo pa ingon Sugata. Aklay? Andon! Mupauli na mi, Bel, sa payag. Ikaw, asa ka paingon? Unsa man ang imong daang papel?
Gihatag ni Crispin ako, oy. Crispin Inyuha ka. man ko nun eh. Inyuha ni gikan ba? Kisa ning itik nga inyong gipangita di ay. Kada ko premium ini, 5,000 mang kyud. Tinuod ni? Oo, Mel, tinood na. Kisa tong makakita sa itik, dunay premyo nga madawat gikan namo. Unsa may dagway atong itika? Ang iyang kulor kay may pagka-brown. Magbaka. Nga, dunay sky blue upuwa. Murag baka. Unsa na itong klase sa itik andot? Kuan, mistisa tong itika, Bel, kay babae man to. Pareha to kagwapa nimo. Ala, hilom di andot oy ikaw ha. Mura na kog itik inis imong pananaw di ay. Dili sa bilay. Mas gwapa pa ka. Uy, Taklay! Ayay, nanong sila yung tao. Si Badidoy. Si Badidoy sa ripaingon nga ni. Unang itik! Uy, musik nga to ng itik lay. Muna siguro na. Badidoy! Sigurado ko gawa ng itik kang inyong ipangita. Ako na ko na akong premyo. Ningil mo rin. Patpasa ko din mo na ningil. Klaro naman ng imo. Diin mo kawatang itik ka. Umuran ni gangsa. Tapos kay liog. Tapos liog ni mo. Itik na ay. Badidoy! Ay, saba. Kita kasyal ko, Nor. Doon ay pitik-pitik na puhaw kasyal. Iuli lang na dito sa tagya, Badidoy. Kung di na nimong kit Naong ni mo eh. Di na mong itik ang mong gipangita. Kay katong among itik, dito balik og liog. Ay, di ni mao. Ay! Di na mo, oy. Nakakawata lagi ka. Taas na kayo nagliog. Katong among itik, cute kay to. Uy, kapuyag pangitan eh. Murag baka! Tagay kong 5 di abi, panigarilyo. Tagay po 5. Ha, 5. Tagay klay. Ha? Dara. Padayon na lang ang pagpangita og kuan ha kanang saag nga itik da ha. Padayon lang gyud. Kay basi og magka-timing ka nga mo na gina among gipangita. Sige. Ha, Badidoy. Sige. Salamat ya. Salamat ya, Andot. Ay, ariyo. Uy, diyan ba ko sa gatos? Naklay na. Kita ka, Dot? Mas naghapon niya ni kitong taon-taon. Ang muduol na to. Ay, makita itong itika lagi. Nganong dako man kaayo ang premyo na itong itika, uy? Kuan, kining mahalon magudtong mahalon tong breeding bell. Basta mga mistisa nga itik. Ay, kining today, asam na kapaingon? Muadto unta ko sa inyo, kay naglikay ko sa amo. Ha? Nganong naglikay mo ka sa inyo? Tuwa sila si Bibot sa amua, uban iyang mga sakop. May ikyas ko kay gisamukan ko nila. Mao ba? Nga na. Kuyog na mo, kay mamauli na mo sad me. Kung din hipat siya kaganina nakadungog sa kasagasulting bibot, kaugma na yung paniputon kaya dito siyang opisina kay magsugod na dahil imong bagong posisyon alang silang kumpanya. Hala, Wa na kinahanglan nga balik-balikon ko og sulti bahin anak tay ha. Kay daan akong gisultihan ni Bibot anang mga butanga. oo niya, usa man. Mubalibag yapong ka, hala. Nahibaw na maguto si Bibot sa kong tubag, di gyud ko. Pagkahanggaw, gini mo babayana ka. Ambot, asa butang ni mo imong kartiyo, hala. Naya lang gud imong tingog tay, uy. Gabi na kaayo o. Oo. Abi pa lang nag-away ta dinhi. Bitaw no. Mo na lang gyud pirmi natong lagtugian tay, ang mga butang nga way hinungdan. Usa may hinungdan? Ikaw ba? Pagtahod ako, hala. Hala tay, nitahod gid kaayo ko Kung nimo, mitahod tay. ka, nga hindi mo ka maminaw, mutuon ako, hala. Kana ba yung pagtahod tay ha? Wa ba na magpasabot nga sa tanan nimong gusto mo og tumanon. Mausad. Ang tinud-anay nga kahulugan sa pagtahod tay, mao nga maantigo ang usag-usa nga morespeto silang tagsa-tag sa kakatungod. Kung ako mirespeto ko nimo tay, kinahanglan nga baslan sad nimo og pagtahod ang ako mga desisyon nga himuon. Di kay ang tanan gyud nimo gusto mo imasunod uy. Unya na hinuon, na unsa naman hinuon ni? Wa ko'y kagawasan mo pili sa akong gusto. Ay lang kong tuloy, Emila, hala. Kisa may magwang na to. Magwang tika. Ha? Hala. Anak lang tika. Musa maminaw yung ka na ako, hala. Anak lagi ko nimo tay, pero respetuin sa bang akong katungod. Oo. Dapat nga ikaw nga akong amahan maoy mag-una sa pagpanalipod sa akong katungod. Di kay imo kong idudho ngadto sa mga tawo nga wa na ko magustuhin. Ay, yes!
Supakira ka na ko. Inaya lagi mo tingog. Ay! Supakira ka na ko. Badlo-badlo ka na ko. Dako na ng imo mga bukog. Magkamawin ka mo tumag-tumag na ko, hala! Saba ba ni mo diha, Goryo? Ikaw ba? Ay, palami na ng imong ambisyon, oy! Ayan. Kung ikaw may dako gusto nga mukupot anang katungdanan nga gihaylo ni Bibot diha nimo, awing na siya nga ikaw nalay mag-manager nito. Ah, gahala mong duha, hala! Wa ba yung mga hinungdan, hala! Nanawag na ko si Lisel. Unsa ba ko ni mong kalaki, Bipot? Matod ni mo kay ako imong ipuli niya. Nana mo kunog kay laing giandam nga mopuli. Unsa man ni? Kisa man na siya mopuli siyang pwesto ni Lisel, ha? Ay nalag pangutanag kinsa, Brenda. Ayaw ka bala ka na ako'y laing ihatag nimo nga posisyon. Adto ka na ako'y butang sa lain namong kumpanya. Ha? Sayod ko. Kinsa na mabayhana. Bisag dili ka pamutog anak ko kung kinsa na. Nakaila ka kinsa? Oh, nakaila ko. Kantog tindirag to ba? Shh! Ayaw gani pag inunana, be. Kinala nga respetuan nimong akong desisyon kay ako'y nagbuot ning tanan. Oo, bitaw. Wa may makalalis ni mo anak, Bibot. Pero ako, musulti jud ko ni mos tinuod. Nga dakong katawanan ka ng imong gihimo. Kung mo na style sa imong pagpadagan o kumpanya, aw sigurado ko nga sa dili madugay, motikyaob ng imong mga negosyo. Paminaw, Brenda. Dili ko gusto maglalistan yan ang mga butanga. Grabe ka ng imong gusto ni atong babayhana, no? Baratuhon kay Kabibot. O makadawat man ko ba nga lain ang imong ipuli nako? Pero kung kadto naman lang gani babayhana, dako kay insulto na sa kong bahin, uy. Ako, doon ko kunahuman. Unya lupigo na lang dahil ini og tindira og tuba. Kung magpadayon ka ganin na nimong atake na ako bahin ni Bila, Brenda, prangkahan talaga kas tinuod. Oras nga mahitabo nga doon kay kabuang nga buhato ni Bila, listo ka. Di natin ka ilhon nga ako higala. Kasa? Oo. Mahimo ko nimo dakong kaaway kung ipadayon nimo ang pagdaot o pagbabag sa kong gugmang ngadto ni Bila. Nakasabot ka ba, Brenda? Ha? Nakasabot ka ba? Dako kinabintahay ni Dot. Anong kalit man lang kang nagisgot o bintaha, daklay? Bintaha Dot, tungkol kay si Bila mismo mo mamisita na to din eh. Wala kulba. Kaya pagsultihan na, klay. Han. Di na mayo na imong ginuna. Oh, kingun ko na Dot. May dautan ba dahil sa akong gisulti? Nga, dako kina itong bintaha. Di ko gusto nga hatagan na to og Malaysia ang pagkanhin ni Bila. Someday. Miduaw siya na to tungkol sa iyang dakong pagsalig o kumpiyansa nga mga maayo tan tao. May Malaysia. Oo, way Malaysia. Puro Singapore. Korea. Ay, wala na pakapin nga kuan ug unsa pa nang iyang ginuna. Pero, unsam gid Dot? Unsa do? Wa ka malipay nga kita gibisitahan Bila. Ay nalipay man. Pero di lang ko gusto nga magunahon ta og bintaha sa pagkababay ni Bila. Kinahanglan nga atong pagtaga niya, wa magpakapin, wa say. Lahi mo gini, lahi kita. Tas Bila. Sa to pa kas Bila. Ni Bila na na. Lahi gini ta sa. Kay kun ako pinasi imong dapit nga ako bisitahon babae, di na ko dugayon eh. Di tsuhor ko padayag sa kung ang gugmang ato niya. Aw, ikaw na, Clay. Lahi mo ko. Kay pero nako, di gyud na nako buhaton. Kay dili ingon ana nga kung pagtanaw ni Bila. Ugma na lang tiwasa og hugas ng mga plato, Bila. Katuog na, kay gabiin na kaayo. Hapit na magod ni mahumanay. Ako lang tiwason kay gamay naman lang sa kaayo ni. Oo, nahala. Iniguman ni mo diha, ayaw kalintis pagpawang ang suga diya sa kusina, ha? Kay matuog na ko. O, nay. Yun na. Unsa man? Hayat kay gawas. Uy. Halit pang nawa? Hay naman to pa ingon. Doktora, misiga na sa pagpalik. Huwag to mo pa ingon sa luyo. Unsa man ka na siya nga usog mo kay musika? Akong tanawin, Bia. O, Bila. Ano mga
Tabli magkadyas pultahas kusina. Kadiyot lang, Nay. Ay naman to eh. Kalit pang nawa. Itik. Hala. Kisakit na kuya ini itik. Hala. Muduulasin ako. Pero yun na. Di ba ka mauning itika ang gipangita nilang andot o paklay? Bibi. Dali, Tik. Dali. Mura man og anad ka ani og taon na itika. Kusuking mo ba iid? Ako rin dadon sa taas. Ay, di ko katog da. Ay, alas 2 na sa kadlawon. Nagsigaga po niya akong kalimutaw. Basi na insomnia na ko ani. Ay, imnay ko lang niya kanig tambal para pagkatog. Uy, yun na. Ano sa may niyas bintana? Oh, mura manig bronze. Unya pur magbalhibo. Yung naragot. Tim sa ni bronze o kulor. Mura sa siya gold. Wow! Sa tibuok na kong kinabuhi, karon pa kong makakita og sama ini nga butang. Pagkangilngig sa artist na ini. Pero ano naabot mo sa bintana? Kisa mo kayo nagbutangan eh. Sabay ni itik ni taas. Bila! Oh, Abyang! Abyang! Bila! Ngano ba, Goryo? Oh, mutawag kong Bila, ikay mo gawas. Mutawag ko, unsa ba ni... Imo kong gitawag, sad. Ngano, niya may itik ini. Siya nagdaan ng itik ka, hala? Si Bila mo'y nagdaan na diha, oy. Di ko na napahilaktan. Ngano niya ang ginistas? Kaya ito ni silong ibutang, hala? Pasagdahin na lang guna diha, good. Siya ko ni mo balhin anak karon kay niyaran ng kuhaon karon diha. Haim na siya. Ito akong gisugo silang Leo. Gipakuha na ko stuba kay nahutdan tag patubo stong bingka. Paminabyang, hoy. Ano ba? Mino. Mga ginikanan mo kitang Bila, hala. Naibaw ko. Parehas na panlantaw para sa itong anak. Nga sa unahan, manindot ay ang kaugmaon o kahimtang, hala. Oo, bitaw, Goryo. Pero kinahanglan, ang atong katungdanan isip mga ginikanan, dili makalapas ug makayatak sa iyang tawhanong katungod. Di na tamabot ang drama, Abyang, ha? Hala. Kay si Bibot, seryoso kayo tumisultin ako. Nga iya dayon pasugdon karon, dayon si Bila silang kumpanya. Hala. O gimuon niyang labaw, nga mo'y mo dumas silang negosyo, hala. Ay, unsaon taman ang seryoso siya unya sa atong anak niya, di mangyod siya. Di mas Bila. Mo gani. Nga aton tabangag tambag, hala. Nga dawaton ni ganyang pagkanindo sa tanyag ni Bibot, o pasilan. Madato kita ni Abyang. Kung kami, madato ta ini. Kung kami ito ni Bila ang iyang otok, hala. Ay, unsa may mahimo nato kung mubalibad yun siya. Mamugos yun ta. Ato lagi pugson! Saba ka daw, klaro ikasabot, oy, kay istorya, oy. Kinahanglan ato sa pugson. Kaya nahibaw ko, nahadlok pala na siya primero, hala. Pero kung iyan ang masugdan na iyang trabaho, maandan na siya sa kadugayan, hala. Ay, agdon lang nato ang iyang desisyon, Goryo. Ha? Di lang yun ta magbuot. Sitag agad niya! Sitag agad! Kilala kita agdon, kaya maginig na madala. Kakapoy ba paminahon ang mga butanga, oy. Maglalis man ta, Goryo. Ay, hinunggay ka, storya. Para na ako, kung unsay mahimong desisyon ni Bila, siya may atong sundon. Kay dako na ng atong anak. Dako yun lalis na ito kung magpagay-gahay yun as na babayan na. Mahimog yung kunyang kunta, kung iya yung kong supakon. Nang may patanaw na ko dot, unsa na? Dili ba, dili. Saman? Pantang saya sa doon. Unsa man lang giputos yung panapton, oy, dot? Tanawa. Tanawa niya kung ipakita ni Mukay. Wow. Kanindot ko din, dot. Mura basta mabuta sa kahayag at butanga. Punog. Balibos manok. Tutukin mayo. Mura man ni gold, dot. Tiin man mo. Ikaw man himo ini.
Sa imong tanaw, makahimo ka kung ingon ini nga art, yabag dia. Di na kinini mo. Unsang ni siya, good? Muya akong pagtuok, lay. Ug kini siya, dili ni balhibos manok. Mura na siya balhibos itik. Balhibo sa itik? Kinsang itik, Dot? Katong imong itik nga si Happy? Malagmit, lay. May laay pa ba na yung itik nga akong binuhi? Pilit na akong analyze ni gabi eh. Kay, diyan din ako makit na ng bintana. O sigurado ko, ha? Klay sigurado ko, nga kining balhibo nga bulawan, iyan ni Happy. Pastilan niya. Mas speechless man sa taan ng istorya. Sigis pa. Kung tama si Piat sa atong katap. Ang balibo itong itika. May mo din gold. Dako kay posibilidad. Kaya kay bulungan ba atong itik? Musiga ko itong balibo ato. Kunya, mayo pa kayo mga ratik. Pastilan. Hilak naman kayo. Huwag ko hilak. Awa na ka hilak. Huwag ko hilak. Nakalitan ko mainit. Patilang yung ngiga. Murag maog yun, Dot. Kung tinuring tanan na tugat pati lang yun. Mamilyonaryo na tayo na yun. Hilak. Katawa ko. Pero Clay, pamina ha. Para kita makasiguro ba? Ato na nang ipatan ang mga eksperto kung kining balibo gold ba yun eh. Na ako amigo, manghimuay balibo. O balibo. Manghimuay sing-sing nga good. Moti ato ka doon. Sige. Mag-ilisyon ako. Unya, dayon, lakaw ta. Kidot. Magpapot ka ni mo. Hello. Kumusta? Nasuko pa ba gihapon ka na ako? Zaway mo tuyo. Ganun na nawag man ka. Uwa lang. Nangumusta lang ko ni mo kay high blood na ba kaay ka na ako? Nasuko pa ba ka na ako ang tod karon? Okay na ko. Kalimtin na to itong lalis kagabi eh. Habi na ko din, noon na gito imong kasuko na ako. Ano ba imong gibuhat karon? Di ba good abuse? Nagigsulti ni mo. Aw. Doon na niya ko'y good news nga isulti nimo. Bahin sa unsa naman na? Bahin sa kaso nga akong gisang at batok ni Robin. Oo niya. Kumusta ang kaso nga imong gisang at batok sa imong uyuan? Wa na ko'y uyuan, Brenda. Nanawag na ako karon lang ang abogado. Ug matod pa niya, dako kayo og puruhan nga mopagawas ang korte og desisyon dinhi pabor nato. Sigurado ka, Bibot? Way lain paingnan ning kasuha, Bren. Ako na gihapon ang mudaog. Tawagan ni natin ka, ha? Humana mong istoras personal ni attorney. Unsa man, imo kong i-treat unya? Gimingaw na ba yung kayo ko sa atong mga outing, Bibot? Anahon taon niya ka? Inigikan ako paingon lang attorney. Siguro abaya ha? Masibaya o adto na sa kamuli ko atong imong... To nasag ka. Imo na sa ko i-trigger para masuko ko. Ay, all na lagi. Uy, sige na. Basta, ani abaya gyud ko ha? Pabuton kita niya tika din sa amo. Masuwad yung ka na ako. Nay, nalimot ka ni mo pangutan na ganina. Unsa man? Kuan ba, asa day ang itik dito sa taas na akong gihikta dito dapit sa kusina, Nay? Wala na dito. Makutan as guryo kay basin og iyang gibalhin og butang. Asa day is tatay, Nay? Wasap na dito sa taas? Wa kong kapantay. Naring mo kamahan ay. Tay! Hain mo gibalhin ang itik. O siya itik. Ay, katong itik ka patakal kang butang dito sa kusina. Hala. Ako ang magutong kuhaon dayon. Asa din mo gibutang, Tay? Hoy, Bila, paminaw. Paminaw na. Ay, sisisod ng itik. Muha na ito los bibot. Sus, bibot na sad. Nasaan eh? Humana ta magsabot ang mga butanga, Tay. Huwag pa siya mahuman, Bila. Paminawa kong mayo. Sa pa may atong lalisan ang mga butanga, Tay. Nga nahibaw naman ko, ang imong isulti. Bahin na gihapon atong gitanyag di bibot dili nako nga dili ko. Mao lagi! Kaya ba ako mabalibay kipong ka? Kaya wapa mo kong kasabot. Hala. Kung maswayan ni gina mo ang gitanyag di bibot, sigurado ko, mauyon yung kaunyas kirugayan. Hala. Ambot lang, Tay. Basta ako, kung unsa man to akong gisulti sa una, maura gihapon akong tubag hangtod karon. Mga kon ako pa ni Bibot, di na lang gid ko niya pugson og tanyagan sa bisan unsa, kay di gyud mausab akong gisulti niya kani adto. Magdakor sa ang lalis nila ni Goryo og Bila sa sige og balibad sa iyang anak kaniya.
Sa laing bahin, bulawan gyud katong gipakita ni Andot kang paklay. Higalaan ayaw say pa sa pagpaminaw uban pang mga sumpay na sugilanon. Happy Ducky Duck. Tagsuwat Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Musika gipaon ni Joel Vence, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Garing. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to mga ka-listeners ang part 3 sa Happy Ducky Duck no, diya padayon tagbasa sa inyong comment. Nya, ni comment si Aisa Alcosaibi. Sakto jud ka admin, ganahan ko sa imo upload. Kay tag-as, magluto ko, maminaw, mamlansa. Ang magplansa pud ko maminaw. Salamat jud admin, always jud ko mamati bisan sa mga old drama nimo nga upload. Here Oman OFW. Salamat Aisa Alcosaibi no. Diha sa Oman. Nya si Jing, thank you kayo sa new drama idol, listening from Malita, Davao Occidental. Salamat kayo Jing no. Diya sa Davao Occidental no. Si Kulasaw, ni comment si Kulasaw, thank you kayo sa imo upload kay makatabang kayo og dako sa akong kinabuhi, makalingaw kayo ko. Malingaw kayo ko maskin ako ra isa sa balay. Salamat kayo, more pa po. Ano no? Muna nitong part 3 karon, salamat Kulasaw no. Nya si Gary Andrin Valiente no. Ang sunod loads i-upload na drama Urom. Di ko ma-upload yung Urom no kay i-upload ni mga dramang Binisaya no. Nya kini nga drama na nani sa DYSS no. DYHP man itong gisundan. Pasinsa kayo no, di ko ka-upload ni mga drama nga gikan sa DYSS sa RGMA no. Ang nag-upload ani si Kuan, mga dramang Binisaya. Salamat sa imong pagpaminaw Gary Andrin Valiente no sa pagpaminaw sa Angkalag Nicolas no. Nya si Edwin Pancho, boss dyan, minaw ko ani. Salamat kayo Edwin Pancho no. Nya minaw pud boss comedy drama. Salamat kayo no. Si Roger De Palas, good morning idol. Pa-shout out sa kauban ako sa Bikiri nga si paring Jimpol ug si paring Uloy nga kanunay naminaw sa imong drama kanunay. Salamat kayo no sa pagpaminaw Roger De Palas. Murag taas pa man kaayo din eh. Sa sunod na lang po no. Di maglisod ako mix ani mga ka-listeners kung taas kayo ang atong vlog no. Kung kidako kayo kaon sa memory. Mga dinhe taman mga ka-listeners. Sa sunod na po dito magbasa sa inyong comment kay naulian naman akong cellphone no. Kabasa na ko sa inyong comment. So sunod na lang po dito basahon yung mga comment kay di maapas taas kayo ang ano ang taas ng ato ang vlog unya. Okay ron ta no, pero ang pag-mix may dugay kay mix mga ka-listeners no, kay taas man atong drama duang oras kape no. Dugay kayo i-mix maabot po usang oras. Usay lapas tingali no. Muna mga ka-listeners akong paibalo ninyo no, sa sunod na po ta magbasa sa inyong comment ug salamat sa kanunay pagsunod ug pagpaminaw sa mga drama nga atong gi-upload no. Amping mo kanunay o God bless atong tanan mga ka-listeners.